Among Dios ug makagagahom nga Amahan, salamat sa mga grasya nga among nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Among gipangayo kanimo nga unta kami malamdagan sa pagkat-on ug pagsabot sa mga leksyon nga gikan sa among mga magtutudlo nga pinasubay sa bag-o nga pamaagi sa pagkat-on. Hinaot unta nga kami hatagan sa gasa sa pagsabot ug mahayagan ang among hunahuna ug among gilauman, ikaw magahatag kanamo sa proteksyon. Sa mga magtutudlo, magapadayon ang ilang kinasing-kasing nga pag-alagad. Una kami sa kalipay, aron mulambo ang tinuod na gugma ug kaluoy sa matag adlaw. Ining tanan among gilauman, sa ngalan ni Jesus, Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magigil, pwede sa silanganan, balak ng puso, sa nitito'y buhay. Lupang hinirang, tuyad ka ng magiti, sa manlulupi, di ka masisiling, sa lagat at sa simula, sa langit mo mga, magilang kang tula, at awit sa paglayang minamahal, ang isang ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig, ang ituwing nagkaroon niya'y kailan ang mali magdidinig, lupa ng araw ng walang ipagsikap, ay langit sa piling mo, aming ligaya ng pagkay ng ating kamatay ng dahil sa'yo. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. Tanggug blossom as rose by the bay, while Malindang watched with welcome glee the growth and progress on display. Tanggug a dream, Tanggug a town, Tanggug a city forever renowned, with their loyal sons endeavor it to be, with generation to behold and see, a mystic city by the side of Pangal Bay. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy, calling Tanggug the land they enjoy.
Diyos sa miyang Mindanao mabuhay, himahal na mong natawan. Mauswagon, masidlakon, malipayon, pagpano sa katahon. Magpapiling taning kasing-kasing, ang kabanaan o kamalipayon. Di sa kanunay gugmaan magpaibabaw, ang kahusay o kanina. Mabuhay ang iyong Mindanao, utang na among natawan. Isag-usap ang kaliwa, kami na minahalan. Sa buhat ang katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Mabuhay ang iyong Mindanao, utang na among natawan. Isag-usap ang kaliwa, kami na minahalay. Sa buhat ang katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Kumusta mga bata? Welcome sa atong klase sa kindergarten dinhi sa telebisyon. Andam na ba mo sa atong bag-ong leksyon karong adlaw? Ali na! Magkat-una ta! Kagahapon, atong nakatunan ang bahin sa letrang B. Karong buntaga, magkat-un na usab kita og laing nga letra. Mao ang letrang D. Karon ato una paminawon ang usa ka awit. Magbasa na kita sa dakong letrang D. Basahon ta siya. D, d, d. Magbasa na kita sa gamayng letrang D. Basahon ta siya. D, d, d. Di sama sa dalagita, dalaga, dalag ug dila. Di sama sa dinuguan, dahon, dagat ug dalan. Magbasa na kita sa dakong letrang D. Basahon ta siya. D, d, d. Basahon ta siya. D, d, d. Mga bata, inyong nadungog o nakita ang awit bahin sa letrang D. Inyong nakita nga adunay dako o gamay nga letrang D ug inyong nadungog ang tingog sa dako o gamay nga letrang D. Mao kini ang dako nga letrang D. Akong usbon mga bata, mao kini ang dako nga letrang D.
Karon mga bata, mausab kini ang gamay nga letrang D. Akong usbon mga bata, mausab kini ang gamay nga letrang D. Mga bata, tan-awa, mao kini ang hulagway sa baba, samtang atong ilito ang tingog sa dako ug gamay nga letrang D. Karon mga bata, paminawan ninyo ang tingog sa dako ug gamay nga letrang D. Basahon ta siya. Da, da, da. Mga bata, inyo nang nadungog ang tingog sa dako ug gamay nga letrang D. Mga bata, mao kini ang hulagway sa dako nga letrang D. Ug paminawan ninyo kung unsaong paglitok ang tingog niini. Basahon ta siya. Da, da, da. Mga bata, mauusab kini ang gamay nga letrang D. Ug paminawa usab ninyo ang tingog sa gamay nga letrang D. Basahon ta siya. Da, da, da. Mga bata, mao kini ang hulagway sa dako ug gamay nga letrang D nga putol-putol ang linya. Ako kining subayon mga bata aron makasulat ako sa dako ug gamay nga letrang D. Magsugod ako og subay sa adunay hulagway nga kamot nga nagunit og lapis. Sige, magsugod na ako mga bata. Gikan sa taas, padulong sa ubos. Ug karon mga bata, ang sunod na kong subayon, ang putol-putol nga linya nga adunay arrow nga blue. Magsugod ako og subay sa blue nga linya, pakurba, patuo, padulong sa ubos. Ug ako nang nasulat ang dako nga letrang D nga adunay tingog nga Da, da, da. ug karon mga bata, ang sunod na kong subayon mao ang gamay nga letrang D nga putol-putol ang linya. Magsugod ako og subay mga bata sa adunay arrow nga itom. Ako kining sundon mga bata. Gikan sa pula nga linya, pakurba, pawala, padulong sa ubos. O karon mga bata, ang sunod na kong subayon, mao ang putol-putol nga linya, nga adunay arrow nga blue. Gikan sa blue nga linya, paubos. Ug ako nang nasulat ang gamay nga letrang D nga adunay tingog nga Da, da, da. karon mga bata na ako'y ipakita nga video ato kining tan-awon o paminawon. Karon mga bata, adunay hulagway sa dako ug gamay nga letrang D. Karon magduman kita sa paghikap o paglitok sa tingog niini. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Okay, very good. Magdungan na kita. Utruha pa mga bata. Utruha pa sa makausa mga bata. Okay, very good. Sunod, ato na po nga hikapon o ilitok ang tingog sa gamay nga letrang D. Ready? Again. Utruha pa sa makausa. Utruha pa sa makausa mga bata. Very good. Okay, karon mga bata. Tan-awa, aduna
kitay lagway sa dako ug gamay nga letrang D nga putol-putol ang linya. Karon, ato kining subayon aron atong masulat ang dako ug gamay nga letra D. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Okay, very good. Magsugod kita og subay sa dako nga letrang D. Sige mga bata, andama inyong lapis. Magsugod kita sa adunay mulagway sa kamot. Okay, sundo na to ang araw nga itong ikan sa taas, padulong sa ubos. Okay, ang sunod na itong subayon mga bata, mao ang putol-putol na linya nga adunay araw nga blue. Ato kining sundon mga bata, magdungan na kita. Gikan sa blue nga linya, pakurba patuo padulong sa ubos. Ato na kasulat ang dako nga letrang D. Nakuha ba ninyo mga bata? Yes, teacher! Okay, very good. Sunod, ato na pong subayon ang gamay nga letrang D. Magsugod kita sa adunay araw nga itong. Okay, sundo na to mga bata. Gikan sa pula nga linya, pakurba pawala, padulong sa ubos. Okay, sunod. Atong subayon ang putol-putol nga linya nga adunay araw nga blue. Gikan sa taas, padulong sa ubos. Kung ato nang nasulat ang gamay nga letrang D. Nakuha ba ninyo mga bata? Yes, teacher! Very good! Karon mga bata, oras na aron ikaw na pud ang mulitok sa tingog sa letrang D. Sunda ang mulagway sa porma sa bapa sa paglitok sa tingog sa letrang D. Tudloa ang mulagway sa dako nga letrang D ug ilitok ang tingog niini ngadto sa imong papa. Sige, sulayin na mga bata. Nasulti na ba ninyo mga bata? Ug kung inyo nang nasulti, maayo! Karon, isulti na usab kini ngadto sa imong mama. Sige, sulayin na mga bata! Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, maayo! O karon, tudluan na usab ang hulagway sa gamay nga letrang D. O ilitok ang tingog niini ngadto sa imong papa. Sige, sulayin na mga bata! Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, maayo! Isulti na usab kini ngadto sa imong mama. Sige,
Isulti na mga bata! Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, maayo! Karon mga bata, inyo na usab na subayon ang putol-putol nga linya aron inyong masulat ang dako ug gamay nga letrang D. Sige, sugdi na og subay mga bata. Nabuhat na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nabuhat, very good! Para sa inyong unang nga buluhaton, subaya ang mga putol-putol nga linya aron makasulat sa dako ug gamay nga letrang D. Sunda ang mga arrow sa pagsubay niini. Alang sa dugang nga pagkat-on, kopyaha ang mga dako ug gamay nga letrang D sa sunod nga pahina. Akong usbon mga bata, kopyaha ang mga dako ug gamay nga letrang D sa sunod nga pahina. Ug dinhi natapos ang atong leksyon karong adlaw. Hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat mga bata. Bye-bye. Maayong adlaw mga bata. Ania kita karon para sa atong pagtulunan sa pagbasa. Magbasa na kita sa dakong letrang T. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang T. Basahon ta siya. Sama sa trianggulo, tabanog, tatlo o tulo. Di sama sa transportasyon, TV, tansan o tilon. Tilon! Magbasa na kita sa dakong letrang T. Basahon ta siya. Basahon ta siya. Paklia ang inyong Basa Module 8, Exercises 4, page 3. Diha inyong makita ang mga letrang T, A, T, I. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa. I, tati. Akong usbon sa pagbasa mga bata. I, tati. Karon mga bata, tudloa ang ikaduhang linya
ug magdungan kita sa pagbasa. Tati. Atong balikon pagbasa mga bata. Tati. Karon mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Balikan ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang tati. Sakto mga bata. Magbasa na kita sa dakong letrang N. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang N. Basahon ta siya. And sa masa naglalaba, naligo, ug nara. And sa masa namamangka, nangka, nawong og nipa. Magbasa na kita sa dakong letrang N. Basahon ta siya. Basahon ta siya. Karon mga bata, paklia ang inyong basa Module 8, Exercises 4, page 4. Diha inyong makita ang mga letrang N, A, N, E. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa. Nane. Akong usbon sa pagbasa mga bata. Nane. Karon, tudloan na pod ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Nane. Atong usbon sa pagbasa mga bata. Nane. Mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang nane. Maayo mga bata. Karon mga bata, paklian na pod ang inyong basa Module 8, Exercises 4, page 5. Diha inyong makita ang mga letrang N, A, N, I. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Nani. Akong usbon sa makausa mga bata. Nani. Karon mga bata,
Tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. N-a, n-i, nani. Atong usbon pagbasa mga bata. N-a, n-i, nani. Mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang n-a, n-i, nani. Sakto mga bata! Magbasa na kita sa dakong letrang D. Basahon ta siya. D, d, d. Magbasa na kita sa gamayng letrang D. Basahon ta siya. D, d, d. Di sama sa dalagita, dalaga, dalag ug dila. Di sama sa dinuguan, dahon, dagat ug dalan. Magbasa na kita sa dakong letrang D. Basahon ta siya. D, d, d. Basahon ta siya. D, d, d. Mga bata, paklian na pud ang inyong basa Module 8, Exercises 4, page 6. Diha inyong makita ang mga letrang D, A, D, E. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa. D-a, d-e, dade. Akong usbon pagbasa mga bata. D-a, d-e, dade. Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. D-a, d-e, dade. Atong usbon sa makausa mga bata. D-a, d-e, dade. Mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Balikan ninyo sa pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang d-a, d-e, dade. Sakto mga bata! Mga bata, paklia ang inyong basa Module 8, Exercises 4, page 7. Diha inyong makita ang mga letrang D, A, D, I. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa. D-a, d-i, daddy. Akong usbon pagbasa mga bata. D-a, d-i, daddy.
Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. D-a-d-i, daddy. Atong usbon mga bata. D-a-d-i, daddy. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang d-a-d-i, daddy, maayo mga bata. Magbasa na kita sa dakong letrang R. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang R. Basahon ta siya. R sama sa rektangulo, regalo, relo ug radyo. R sama sa rulita, rosas, rehas ug reyna. Magbasa na kita sa dakong letrang R. Basahon ta siya. Basahon ta siya. Mga bata, paklian na pod ang inyong basa Module 8, Exercises 4, page 8. Diha inyong makita ang mga letrang R, A, R, E. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. R-a, R-e, rari. Akong usbon mga bata. R-a, R-e, rare. Mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. R-a, R-e, rari. Atong usbon sa makausa mga bata. R-a, R-e, rari. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang R-a, R-e, rari. Sakto mga bata! Karon mga bata, paklia ang inyong basa Module 8, Exercises 4, page 9. Diha inyong makita ang mga letrang R, A, R, I. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa. R-a, R-i, rari. Akong usbon mga bata. R-a, R-i, rari. Mga bata,
Tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Rari. Atong usbon mga bata. Rari. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang rari. Sakto mga bata. Og dinhi natapos ang atong pagtulunan karong adlaw. Hangtod sa sunod nga higayon mga bata. Daghang salamat. Enjoy! Maayong adlaw mga bata. Ania kita karon para sa atong pagtulunan sa pagbasa. Magbasa na kita sa dakong letrang T. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang T. Basahon ta siya. Sama sa ug karon ang atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 ug grade 3 pabilin nga maminaw para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Sige, pagplaster na.
Para sa mga bata sa Grade 3 Araling Panlipunan, matalakay ang bote pasabot sa simbolo og sa gisag sa kaugalingong lalawigan og sa karatig nga lalawigan sa rehiyon. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagtalakay sa buot ipasabot sa simbolo og sa gisag sa kaugalingong lalawigan og sa karatig nga lalawigan sa rehiyon. Ang inyo usab buluhaton inighuman ni ining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 3 Araling Panlipunan, pages 1, 2, 3 and 4. Mga bata, ang simbolo sa lalawigan, dakbayan o lungsod, nagpakita sa kinaiya niini, apil ang kultural o uban pang kailhanan niini. Simbolo ang naghukpong sa katawhan nga magkahiusa isip mga lumulupyo sa probinsya, dakbayan o lungsod. Lantawan ninyo ang hulagway mga bata. Mao kini ang opisyal nga simbolo sa Misamis Occidental. Makita dinhi nga adunay lubi, mais, bangka ug dagat. Ato karong hibaluan ang kahulugan sa matag simbolo. Lubi, kuyamis, dinhi gikuha ang ngalan nga Misamis tungod kay ang kuyamis usa ka klase sa lubi nga tamis. Daghan ang mga produkto gikan sa lubi sama sa cocoa crude oil, desiccated coconut, cooking oil, cocoa shell, charcoal o uling. Sa punuan usab niini makuhaan og lumber. Ang sunod mao ang mais. Gisimbolo niini ang kaabunda sa mais sa Misamis Occidental. Ang mais daghan og kapuslanan. Ato kini nga pagkaon gikan sa linghod pa ug mahimo na nga bugas mais pwede nga malungag. Ang sunod niini mao ang dagat ug bangka. Gisimbolo niini ang kaabunda sa mga lain-laing mga isda ug hayop gikan sa dagat. Sikat ang Misamis Occidental sa mga bulad, shrimp, alimango og daghan pa ug mao kini ang usa sa mga nag-unang panginabuhian sa maong probinsya. Mga bata, ang Lanao del Norte mao ang silingan nga lalawigan sa Misamis Occidental sa Rehiyon 10. Mao kini ang simbolo og timailhan sa ilang probinsya. Makita sa opisyal nga logo sa Lanao del Norte ang langgam, lubi, power grid ug waterfalls. Atong hibaluan ang kahulugan sa matag simbolo. Langgam, gisimbolo niini ang kalinaw ug panaghiusa sa mga Kristiyanos ug Muslim. Lubi, gisimbolo niini ang halapad nga kalubian diin ang Lanao maoy pagkaduha nga tig-supply og kopra sa rehiyon. Power grid, gisimbolo niini nga ang Lanao maoy gasupply sa 80% sa elektrisidad sa Mindanao. Og waterfalls, ang Maria Cristina Falls ang pinakasikat nga waterfalls sa Lanao, pangkaduha kini sa pinakataas nga waterfalls sa Pilipinas. Mauusab kini ang gasupply og elektrisidad sa rehiyon. Adto na ta sa inyong pananglitan. Atong basahon ang teksto mga bata. Makita sa opisyal nga simbolo sa Misamis Occidental ang lubi, mais, dagat ug bangka. Aduna kini simbolo nga mais tungod kay abunda ang lalawigan sa maong produkto. Ang lubi nga tamis nga gitawag og kuyamis gisimbolo niini ang gigikanan sa pangalan nga Misamis. Ang dagat gisimbolo usab niini ang kaabunda sa mga bahanding dagat nga makuha gikan sa dagat sama sa isda, ulang, alimango ug uban pa. Ang bangka nagsimbolo sa nag-unang panginabuhian sa mga tawo nga namuyo sa maong probinsya.
Karon aron atong matalakay ang buot pasabot sa mga simbolo, aduna tay mga gabay nga pangutana. Mao kini ang mga gabay nga pangutana. A. Unsa ang mga simbolo nga anaa sa opisyal nga logo sa Misamis Occidental? Og B. Unsa man ang gisimbolo niini? Mga bata, ang mga pangutana base kini sa impormasyon nga anaa sa teksto. Karon, atong tubagon ang mga pangutana. Ang tubag sa pangutana sa letrang A mao ang mga simbolo nga anaa sa opisyal nga logo sa Misamis Occidental mao ang lubi, mais, dagat ug bangka. Ug ang tubag sa pangutana sa letrang B mao ang mais nagsimbolo kini sa produktong mais sa probinsya. Ang lubi gisimbolo niini ang gigikanan sa ngalan sa Misamis nga mao ang lubi nga tamis nga gitawag og kuyamis. Ang dagat nagsimbolo kini sa abunda nga mga bahanding dagat sama sa isda, ulang, alimango ug uban pa. Ang bangka gisimbolo niini ang nagunang panginabuhian sa mga tawo nga nagpuyo dinhi nga mao ang pangisda. Mga bata, ang mga tubag base kini sa mga pangutana. Sa pagtubag sa mga pangutana, mahimo usab ka mo base sa impormasyon nga gihatag, pero dili pasabot nga imuhang kopyahon tanan. Pwede nimo kining otrohon o i-rephrase og dapat imong tubag kumpleto nga hugpulong. Karon nga ato nang natubag ang mga pangutana, ato na karong isumpay ang mga tubag aron masulat ang mga pahayag nga naghisgot sa kahulugan sa simbolo ug timailhan sa opisyal nga simbolo o logo sa Misamis Occidental. Mga bata, diha inyong makita nga ako nang gisumpay ang mga tubag ug ako kining gisulat aron sa paghisgot sa kahulugan sa simbolo ug timailhan sa opisyal nga simbolo o logo sa Misamis Occidental. Paminawan ninyo mga bata. Ang mga simbolo nga anaa sa opisyal nga logo sa Misamis Occidental mao ang lubi, mais, dagat ug bangka. Ang mais nagsimbolo kini sa produktong mais sa probinsya. Ang lubi gisimbolo niini ang gigikanan sa ngalan sa Misamis nga mao ang lubi nga tamis nga gitawag og kuyamis. Ang dagat nagsimbolo kini sa abunda nga mga bahanding dagat sama sa isda, ulang, alimango ug uban pa. Ang bangka gisimbolo niini ang nagunang panginabuhian sa mga tawo nga nagpuyo dinhi nga mao ang pangisda. Mga bata, mao kadto ang pagsulat sa mga pahayag nga naghisgot sa kahulugan sa simbolo ug timailhan sa opisyal nga simbolo o logo sa Misamis Occidental. Kinahanglan nga inyong tubagon ang mga gabay nga pangutana og isumpay ang inyong mga tubag gikan sa gabay nga pangutana. Karon adto na ta sa inyong buluhaton. Paklia ang pages 4 and 5 sa inyong RBI learning materials. Basaha ang teksto ug isulat ang mga pahayag nga naghisgot sa kahulugan sa simbolo ug timailhan sa opisyal nga simbolo o logo sa Lanao del Norte, pinaagi sa pagtubag sa mga gabay nga pangutana. Para sa mga bata sa Grade 2 Arts. Maila ang natural ug hinimo sa tawo nga mga butang nga adunay gibalik-balik o gipulihan nga mga color nga mahimong magamit sa pag-imprinta. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pag-ila sa mga natural o hinimo sa tawo nga mga butang nga adunay gibalik-balik o gipulihan nga mga color nga mahimong magamit sa pag-imprinta.
Paklia ang inyong self-learning materials sa Grade 2 Arts, page 15. Mga bata, ang pag-imprinta isa sa pinakakaraan nga paagi sa alampat o art. Sa wala pa niabot ang mga Kastila sa Pilipinas, ang atong katigulangan ni gamit na og mga butang nga makita sa kinaiyahan sama sa dahon, sanga ug uban pa aron makahimo og nagkalain-lain nga disenyo. Aduna usab lain nga paagi sa pag-imprinta. Kini mao ang hinimo sa tawo. Kalagmitan, mogamit kini og mga butang sama sa stamps, goma ug uban pa. Adunay duha ka klase sa mga butang nga mahimong gamiton sa pag-imprinta nga mao ang gikan sa kinaiyahan ug hinimo sa tawo. Ang mga butang sama sa dahon, bulak, balahibo ug uban pa matawag nga mga butang gikan sa kinaiyahan. Ang mga butang sama sa mga plastik o mga kinulit gikan sa goma ug kahoy matawag nga mga butang nga hinimo sa tawo. Ang mga butang nga gikan sa kinaiyahan ug mga butang nga hinimo sa tawo mahimong magbalik-balik o magkalain-lain ang mga porma o materyales. Mga bata, diha sa inyong self-learning materials, page 19, inyong makita ang mga pananglitan. Mao kini ang mga pananglitan sa mga butang gikan sa kinaiyahan nga nagbalik-balik ang kolor. Dahon sa mayana ug improved leaves sa bumbil. Ang maong mga hulagway sama sa dahon sa mayana ug improved leaves sa bumbil, mga pananglitan sa mga butang nga gikan sa kinaiyahan nga adunay nagbalik-balik nga color nga mamahimong gamiton sa printmaking. Mauusab kini ang mga pananglitan sa mga butang nga hinimo sa tawo nga nagbalik-balik ang color. Drinking straw ug popsicle sticks. Ang maong mga hulagway sama sa drinking straw ug popsicle sticks mamahimong mga pananglitan sa mga butang nga hinimo sa tawo nga adunay nagbalik-balik nga color nga mamahimong gamiton sa printmaking. Mga bata, diha sa inyong self-learning materials, page 20, inyo usab nga makita ang mga pananglitan sa mga butang sa kinaiyahan nga nagkalain-lain ang color. Diha inyong makita ang hulagway sa mais ug talong. Ang maong mga hulagway sa mais ug talong, mga pananglitan sa mga butang nga gikan sa kinaiyahan nga adunay nagkalain-lain ang color nga mamahimong gamiton sa printmaking. Diha inyo usab makita ang mga hulagway sa mga butang nga hinimo sa tawo nga nagkalain-lain ang color sama sa bola ug toothbrush. Ang maong mga hulagway sama sa bola ug toothbrush, mga pananglitan sa mga butang nga hinimo sa tawo nga adunay nagkalain-lain ang color nga mamahimong gamiton sa printmaking. Para sa dugang impormasyon, basaha ang inyong self-learning materials ug buhata ang mga buluhaton nga inyong makita sa pages 20 and 21.
Para sa mga bata sa Grade 1 Filipino, mapulihan ang mga tingog para makahimo og bag-ong pulong. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagpuli sa mga tingog para makahimo og bag-ong pulong. Paklia ang inyong self-learning materials sa Grade 1 Filipino, pages 8, 9, and 10. Mga bata, ang pagpalit ng tunog upang makabuo ng salita ay ang pagpapalit ng ilang pandig ng salita upang mabuo ang panibagong salita. Maaari itong palitan sa unahan, gitna, o hulihan ng salita. Halimbawa mga bata, sa pagpapalit sa unahan, balat, kalat. Kung ang unang tunog na B sa salitang balat ay palitan ng K, ito ay nakabubuo ng bagong salita na kalat. Balat, kalat. Gawa, lawa. Kung ang unang tunog na G sa salitang gawa ay palitan ng L, ito ay nakabubuo ng bagong salita na lawa. Gawa, lawa. Pumunta naman tayo sa halimbawa ng pagpapalit sa gitna. Bahay, buhay. Kung ang tunog sa gitna ng salitang bahay na A ay palitan ng U, ito ay nakabubuo ng panibagong salita na buhay. Bahay, buhay. Tawa, tasa. Kung ang tunog sa gitna ng salitang tawa na W ay palitan ng S, ito ay nakabubuo ng panibagong salita na tasa. Tawa, tasa. Pumunta naman tayo sa halimbawa ng pagpapalit sa hulihan. Buhay, buhat. Kung ang tunog sa hulihan ng salitang buhay na Y ay palitan ng T, ito ay nakabubuo ng panibagong salita na buhat. Buhay, buhat. Sarap, sabay. Kung ang tunog sa hulihan ng salitang sarap na P ay palitan ng Y, ito ay nakabubuo ng panibagong salita na sabay. Sarap, sabay. Karon mga bata, para sa dugang kasayuran, basaha ang inyong self-learning materials ug basaha ug buhata ang buluhaton nga makita sa inyong activity sheets. Para sa mga bata sa Grade 1 Mathematics, mapakita, marepresenta ug masulbad ang routine problems nga adunay kalabutan sa pagkuha og whole numbers apil ang kwarta sa minuends hangtod 99 nga adunay regrouping. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagpakita, pagrepresenta o pagsulbad sa routine problems nga adunay kalabutan sa pagkuha og whole numbers apil ang kwarta sa minuends hangtod 99 nga adunay regrouping gamit ang angay nga mga estratehiya. Ang inyo usa buluhaton inighuman ining atong leksyon usa ka written activity. Mga bata, ang whole numbers mao ang mga numero nga walay decimal point sama sa 0, 5, 95, 5 kagatos ug 93, usa ka libo ug daghan pa. Sa pagpakita og pagsulbad sa problema o solving routine problems nga adunay kalabutan sa pagkuha og whole numbers, apil ang kwarta sa minuends hangtod 99 nga adunay regrouping gamit ang angay nga mga estratehiya, adunay mga pamaagi. Mao kini ang mga pamaagi. Una, susihon ang pangutana sa problema. Ikaduha,
Susihon ang mga impormasyon nga anaa sa problema. Ikatulo, susihon unsay angay nga paagi o operation nga gamiton. Ikaupat, pagsulat og number sentence. Og ikalima, tubagon ang mga pangutana sa sitwasyon. Mga bata, sa pages 6, 7, 8, 9, and 10 sa inyong RBI Learning Materials, makita ang atong pananglitan. Atong basahon ang problema, mga bata. Si Kim adunay 60 pesos. Nipalit siya og tsinelas nga nagkantidad og 45 pesos. Pila na lang ang nabilin sa kwarta ni Kim. Karon ato kining tun-an aron masulbad ang routine problem nga adunay panagpundok o regrouping. Ato gihapon gamiton ang mga pamaagi. Una, atong susihon ang pangutana sa problema. Unsa ang pangutana sa sitwasyon? Kung ang inyong tubag mao ang kung pila ang nabilin sa iyang kwarta, sakto, mga bata! Ang pangutana sa sitwasyon mao ang kung pila ang nabilin sa iyang kwarta. Ikaduha, atong susihon ang mga impormasyon nga anaa sa problema. Unsay impormasyon nga anaa sa problema? Kung ang inyong tubag mao ang 60 pesos o 45 pesos, sakto, mga bata! Ang impormasyon nga anaa sa problema mao ang 60 pesos nga mao ang kwarta ni Kim o 45 pesos nga mao'y kantidad sa tsinelas nga iyang napalit. Ang 60 pesos o 45 pesos mao kana ang mga numero nga anaa sa problema. Ikatulo, atong susihon unsay angay nga paagi o operation nga atong gamiton. Unsay paagi o operation ang gamiton aron masulbad ang problema? Kung ang inyong tubag mao ang subtraction, sakto, mga bata! Subtraction ang gamiton tungod sa pangutana nga pila na lang ang nabilin. Ikaupat, magsulat og number sentence. Unsa man ang number sentence? Mga bata, diha sa inyong RBI Learning Materials, makita ang akong gisulat nga number sentence. Ang 60 pesos kuhaan og 45 pesos equals N. Ikalima, atong tubagon ang mga pangutana sa sitwasyon. Mao kini ang pagsulbad sa number sentence. 60 pesos, kuhaan og 45 pesos, nabinlan og 15 pesos. Mga bata, diha inyong makita nga adunay 5 ka kwarta nga tag 10 o 50 pesos, og 2 ka tag 5 o 10 pesos. Girepresenta niini ang 60 pesos nga kwarta ni Kim. Karon ato kining kuhaan og 45 pesos. Diha inyong makita nga akong gibutangan og X ang usa ka 5 pesos. Og ako usab gibutangan og X ang 4 ka tag 10 o 40 pesos. Nabinlan na lang kini og usa ka tag 10 og usa ka 5 pesos o nabinlan kini og 15 pesos. Karon atong gamiton ang vertical nga pamaagi sa pag-subtract sa number sentence. Step 1, ihanay ang numero gamit ang vertical nga pamaagi. Diha inyong makita nga akong gisulat o gihanay ang mga numero gamit ang vertical nga pamaagi. Akong gitungod ang mga digit numbers sa ones place o tens place. Inyo usab makita ang chart sa tag 10 og tinagsa. Step 2.
Atong isubtract ang una nga numero nga anaa sa ones place. Diha inyong makita nga ang mga numero nga anaa sa ones place mao ang 0 ug 5. Ang minuend nga 0 ug ang subtrahend nga 5. Dili nato ma-minus ang 0 sa 5. Mao nga kinahanglan kitang muhulam og napulo sa gisundan sa numero ni 0 nga mao ang numero nga unom. Ang 60 hulman og napulo mahimo na kining 50. Og ang 0 nga mao ang nanghulam og napulo mahimo na kining napulo. Karon, pwede na natong ma-minus o makuhaan ang napulo og 5. Napulo kuhaan og 5 na binlan og 5. Mga bata, sa atong chart, atong makita nga aduna kitay 5 katag napulo. Tungod kay gihulaman man nato kini og napulo. Sa atong tinagsa inyong makita na nahimo na kining napulo. Girepresenta kini sa duha katag 5 o tag 5 nga kwarta. Diha inyong makita nga adunay X ang usa ka 5 pesos sa atong tinagsa. Tungod kay ang napulo kuhaan og 5 nabinlan man kini og 5. Mao nga sa atong tinagsa nga column, nabinla na lang kini og 5 o 5 pesos. Step 3. Atong isunod ang mga numero nga anaa sa tens place. Ang unom nga nahimo na nga 5, atong i-minus sa 4. Ang 5 kuhaan og 4 na binlan og 1. Ato kanang isulat ang atong tubag ubos sa badlist. Diha inyong makita nga akong gisulat ang tubag nga 1 ubos sa badlist o gitungod gihapon nako kini sa tens place. Karon lantawan ninyo ang chart mga bata. Tungod kay human naman kita og minus sa mga numero nga anaa sa ones place adto ta sa mga numero nga anaa sa tens place. Inyong makita nga akong gibutangan og X ang 4 katag napulo. Nabinlan kini og 1 ka napulo. Sa atong tag napulo aduna kitay 1 ka tag napulo. Sa atong tinagsa aduna kitay 5 na nabilin. Mga bata, nakita sa atong pananglitan nga atong gisubtract ang 60 pesos o 45 pesos aron matubag ang pangutana sa atong problema nga pila ang nabilin sa kwarta ni Kim. Sa ato pa, ang kwarta nga nabilin ni Kim mao ang 15 pesos. Karon adto na ta sa inyong buluhaton. Paklia ang pages 10, 11, and 12 sa inyong RBI learning materials. Basaha og sabta ang maong sitwasyon. Isulat ang inyong tubag sa kahon. Mao kadto ang pagtulunan sa atong mga kabataang grade 1, grade 2 o grade 3. Daghan kaayong salamat sa padayon nga pagpaminaw alang sa pagkat-on karong adlaw. Daghan usab nga salamat sa atong mga ginikanan nga pabiling nga nagabay sa atong mga kabataan. Og karon ang atong mga kabataan sa grade 4, grade 5, and grade 6 magplaster na para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Para sa mga bata sa grade 4 mathematics, describe and draw different angles, acute, right, and obtuse. Mga bata, in our previous lessons, we've learned how to describe and draw acute and right angle using models. Today, let us learn how to describe and draw obtuse angle using models. At the end of this lesson, you're going to answer our written activity.
In our previous lessons, we've also learned that obtuse angle is an angle that measures more than 90 degrees but less than 180 degrees. Now, for example 3, kindly open your RBI learning materials on page 42. Let us describe and draw obtuse angle based on the model. So, ang model nga gipakita dira mao ang an angle on the top of our roof. Based sa model nga gipakita, ang angle nga naporma kay PQR nga nagmeasure og 133 degrees. Sa gamay nga kahon, inyo pong mabasa ang information about sa obtuse angle. Obtuse angle is an angle that measures more than 90 degrees but less than 180 degrees. Karon, let us learn how to describe and draw obtuse angle based sa model nga gipakita. So sa ubos, inyong makita ang table nga dunay tulo ka column. Sa unang column, inyong mabasa ang description. Sa ikaduha, inyong mabasa ang name. Ug sa ikatulo, inyong makita ang drawing. Unahon na to ang description. Sa pagsulat sa description sa obtuse angle, atong unahog sulat ang obtuse angle. Dayon, isunod nato ang iyahang measurement. Mga bata, ang measurement sa obtuse angle inyong mabasa dira sulod sa gamay nga kahon kanang gibadlisan. So, ang example sa description sa obtuse angle inyong mabasa sa unang column. Obtuse angle measures more than 90 degrees but less than 180 degrees. Karon, adto ta sunod nga column mao ang name. Para masulat na to ang name sa angle, balik tagtan-aw sa model nga gipakita. So based sa model nga gipakita, ang ngalan sa angle kay angle PQR or angle Q. Karon adto ta sa iyang drawing. Para atong madrawing ang obtuse angle, atong gamiton ang pangalan nga naporma dira sa second column. Dayon atong sunon ang angle nga naporma base sa model nga gipakita. Ato ning drawingon gamit ang protractor. So base sa model nga gipakita, ang angle measures 130 degrees. So magdrawing tag angle nga nagmeasure og 130 degrees gamit ang protractor. Dayon atong kopyahon ang ngalan nga naporma diha sa second column. Mao ang angle PQR. In here, the angle measures 130 degrees, which is more than 90 degrees, but less than 180 degrees. Therefore, our model is an obtuse angle. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now, kindly read and study the remaining example which is found in your RBI learning materials. After that, kindly open your RBI learning materials on page 43. For your activity, you are going to describe and draw obtuse angle based on the model. Now, it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa Grade 4 Filipino, nakapagbibigay ng hakbang sa isang gawain. Mga bata, balikan natin ang segment kung saan nagtanong si Fatima kung ano ang unang gagawin sa paglilinis ng kulungan ng manok. Naamoy niyo yun? Ang baho-baho! Ang baho naman. Ano ba yan? Ang baho. Naku mga anak, nakalimutan ko palang maglinis ng kulungan ng manok. Halik kayo, tulungan niyo akong maglinis. Sige po pa. Mga anak, nandito na tayo sa kulungan ng mga manok. Magsimula na tayong maglinis. Lita, Fatima, kunin niyo ang walis tingting at pandakot. Opo, Papa.
Ito na po ang mga walis tingting at pandakot pa. Pa, ano pa ba ang una naming gagawin? Unang-una mga anak, walisin niyo muna ang mga dumi ng manok gamit ang walis tingting at pandakot. Pagkatapos, ilagay niyo ang mga dumi ng manok sa puno ng saging. Mga anak, huwag niyong kalimutang magsuot ng face mask at gloves ha sa paglilinis ng mga dumi ng manok. Mga bata, ating napakinggan na binigyan ni Mang Andres ang kanyang mga anak ng mga hakbang kung paano linisin ng mabuti ang kulungan ng mga manok. Mga bata, ang panuto o hakbang ay mga tagubilin sa pagsasagawa ng inuutos na gawain. Maaari itong pabigkas o pasulat. Ang pagbibigay ng panuto o hakbang ay makakatulong sa maayos, mabilis at wastong pagsasagawa ng gawain. Minsan, ginagamit ang mga salitang sa kanan, sa kaliwa, sa itaas o sa ibaba sa pagbibigay ng isang panuto. Mga bata, para sa inyong activities, magbigay ng hakbang sa isang gawain at isulat ang sagot sa patlang. Halimbawa, magbigay ng hakbang sa paglilinis ng kulungan ng manok. Ang isusulat ko sa patlang ay, unang-una, walisin ang mga dumi ng manok gamit ang walis tingting at pandakot. Pagkatapos, ilagay ang mga dumi ng mga manok sa puno ng saging. Mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa Grade 5 Mathematics, defines and describes proportion. Today, we are going to learn how to define and describe proportion. At the end of this lesson, you are going to answer a written activity. Now, kindly open your RBI learning materials on page 1. You can see and read in the information that a proportion is an equation in which two ratios or two fractions are set equal to each other. Each part of a proportion is called term. A proportion can be written in two ways. Number 1, fraction form. A over B equals C over D. Number 2, column form. A is to B as C is to D. Terms involving proportions. The outer terms, or the first and last terms, are called the extremes. The inner terms, or the second and third terms, are called the means. For example, in the proportion 3 is to 5 as 6 is to 10. 3 and 10 are called extremes. 5 and 6 are called means. In a proportion, the product of the means is equal to the product of the extremes. Now, let's have example. Let us define and describe the following. Letter A, fraction form. 1 over 2 equals 4 over 8. So, ang una natong buhaton is atuang i-cross multiply ang mga fractions. Atuang i-multiply ang numerator nga 1 sa denominator nga 8. I-multiply ang denominator nga 2 sa numerator nga 4. So mahimong 1
times 8 equals 2 times 4. 1 times 8 equals 8. 2 times 4 equals 8. Therefore, 8 equals 8. Karon, ato ang i-describe o i-define ang fraction sa letter A. Ato alang i-follow ang format nga naa sulod sa box. Una natong isulat ang sentence nga the equation above isunod og sulat ang fraction nga naa sa ibabaw, which is 1 over 2 equals 4 over 8 is a proportion. Dayon, isunod og sulat ang sentence nga it is a proportion because the two fractions are equal to each other. Dayon, isunod og sulat ang sentence nga when you cross multiply the two fractions, it has the same answer. Dayon, isunod og sulat ang sentence nga the product of isunod og sulat ang number nga una nimong gi-multiply, which is 1 times 8 is equal to the product of isunod og sulat ang sunod nimo nga gi-multiply, which is 2 times 4. Ang una, the equation above, 1 over 2 equals 4 over 8 is a proportion. Sunod, it is a proportion because the two fractions are equal to each other. Sunod, when you cross multiply the two fractions, it has the same answer. Sunod, the product of 1 times 8 is equal to the product of 2 times 4. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Ang mga sentences nga naa sa box nga ato ang naporma tells about proportion. Base sa gihatag nga example, ang ikaduha nga sentence nag-define sa proportion. Ang ikatulo ug ikaupat nga sentences naghisgot sa description on how these fractions become proportion. Karon, adto ta sa example B nga naa sa page 2. Letter B, column form. The equation is 3 is to 5 as 6 is to 10. Una natong buhaton, ato ang i-multiply ang extremes nga mao ang numbers nga 3 og 10. Og i-multiply pod nato ang means nga mao ang numbers nga 5 og 6. 3 times 10 equals 30. 5 times 6 equals 30. Sunod natong buhaton is ato ang i-define o i-describe ang gihatag nga mga ratios. Ato alang sundon ang format nga naa sulod sa box. Una natong isulat ang sentence nga the equation above. Isunod og sulat ang gihatag nga ratios nga mao ang 3 is to 5 as 6 is to 10 is a proportion. Dayon, isunod og sulat ang sentence nga it is a proportion because the two ratios are equal to each other. Dayon, isunod ang sentence nga when you multiply the extremes. Isunod og sulat ang extremes nga imuhang gi-multiply nga mao ang 3 times 10 equals 30. And also the means, isunod pud og sulat ang means nga imong gi-multiply nga mao ang 5 times 6 equals 30. It has the same answer. Dayon,
Isunod og sulat ang sentence nga the product of 3 times 10 is equal to the product of 5 times 6. So ang una natong isulat, the equation above 3 is to 5 as 6 is to 10 is a proportion. Ang ikaduha natong isulat, it is proportion because the two ratios are equal to each other. Ang ikatulo, when you multiply the extremes, 3 times 10 equals 30, and also the means, 5 times 6 equals 30, it has the same answer. Og ang ikaapat natong isulat, the product of 3 times 10 is equal to the product of 5 times 6. Mga bata, ang mga sentences nga naa sa box nga atong naporma tells about proportion base sa gihatag nga example. Ang ikaduha nga sentence nag-define sa proportion. Ang ikatulo ug ikaupat nga sentences tell the description on how the ratios become proportion. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! So, atuan ang na-define o na-describe ang gihatag na proportion. Now, for your activity, kindly open your RBI learning materials on page 2. You are going to define and describe the following proportions. Write your answer inside the box. Now, it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa grade 6 mathematics, compares integers with other numbers such as whole numbers, fractions, and decimals. Mga bata, in our previous lessons, we've learned how to compare integers with fractions and decimals. Today, let us learn how to compare integers with whole numbers. Now, for example 3, kindly open your RBI learning materials on page 4. Let us compare integers and whole numbers. In your RBI learning materials, you can see a number line. Mga bata, kung moingon ta og integers, it consists of negative, 0, and positive numbers. Kung maghisgot pud ta og whole numbers, it involve 0 og positive numbers. But when we say natural numbers, it consists of positive numbers nga gipakita sa number line. Positive integers are considered whole numbers. But not all integers are whole numbers, since negative integers are not considered whole numbers. But let us learn how to compare integers to whole numbers. Let's have sample 1. Atuang ikumpara ang integer nga negative 20 ug ang whole number nga 9. Remember learners nga ang positive number is always greater than negative number. So kung atuang i-compare ang integer nga negative 20 o ang whole number nga 9, magamit ta og symbol nga less than. Negative 20 is less than 9. Mas gamay ang negative 20 kaysa 9. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Karon, adto ta sa sample 2. Atuang i-compare ang integer nga positive 7 ug ang whole number nga 7. Atua lang hinumduman learners nga ang whole number is also a positive integer. So kung atuang i-compare
ang positive integer nga 7 o ang whole number nga 7, magamit ta og symbol nga equal. Positive 7 is equal to positive 7. Parihara ang value sa integer nga positive 7 o sa whole number nga 7. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Karon, adto ta sa sample 3. Ato ang i-compare ang integer nga positive 20 o ang whole number nga 21. Mga bata, hinumdumi nga ang whole numbers o ang positive integers makita ninyo sa right part sa 0 based on the number line. Buot pasabot, ang ilang value mudako as it move to the right. So, kung atong ikumpara ang integer nga positive 20 ug ang whole number nga 21, mogamit tag symbol nga less than. Positive 20 is less than 21. Mas gamay ang integer nga positive 20 sa whole number nga 21. Nakuha no ba mga bata? Magaling! Now, for your activity 3, you are going to compare the given pair of integers and whole numbers. Use the symbol less than, greater than, and equal in stating comparison. Now, it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa grade 6 Araling Panlipunan, na ipapaliwanag ang resulta ng pananakop ng mga Amerikano. Mga bata, sa araw na ito pag-aralan natin kung paano na ipapaliwanag ang resulta ng pananakop ng mga Amerikano. Ang gawain ninyo pagkatapos ng leksyong ito ay isang performance activity. Pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 1. Sa impormasyon, inyong makikita at mababasa na nang sakupin tayo ng mga Amerikano sa isang pananakop na tinawag nilang benevolent assimilation, maraming nabago sa pamumuhay, kultura at pananaw ng mga Pilipino. Colonial mentality ang katagang ginagamit na direktang tumutukoy sa pagmamahal o pagtangkilik ng mga Pilipino sa mga produktong imported o ang pagnanais na makapunta sa abroad. Thomasites ang tawag sa mga Amerikano na naging unang guro ng mga Pilipino. Tinawag silang Thomasites dahil sakay sila sa barkong USS Thomas nang dumating sa Pilipinas. Ngayon, para sa ating halimbawa, talakayin at alamin kung paano ipaliwanag ang mga naging resulta ng pananakop ng mga Amerikano. Sa loob ng kahon, inyong makikita at mababasa ang impormasyon. Malaki ang binago ng mga Amerikano sa sistema ng edukasyon sa Pilipinas. Sila ang unang nagtatag ng mga pampublikong paaralan at ginawang libre ang pag-aaral. Ito ang nagbigay ng oportunidad sa lahat, mahirap man o mayaman na makapag-aral. Tinuruan silang magbasa, magsulat at magsalita ng Ingles. Dahil sa mga ideolohiyang kanilang itinuro, natutunan ng mga Pilipino na kumain ng mga pagkain na galing sa Amerika tulad ng burger, fries at marami pang iba. Nabago rin ang pananamit ng mga Pilipino. Sa kasamaang palad, nabago rin ang pananaw ng mga Pilipino. Mas tinangkilik nila ang mga produktong imported at mas marami ang nagnais na makapunta sa abroad. Sa pagpapaliwanag, sundin natin ang mga hakbang na ito. Unang hakbang, tukuyin ang larangang na impluwensyahan ng mga Amerikano sa Pilipinas. Ang sagot base sa ating impormasyong binasa ay,
Ang larangang na impluwensyahan ng mga Amerikano sa Pilipinas ay ang sistema ng edukasyon. Ikalawang hakbang, ilahad ang mga naidulot na pagbabago nito at ang epekto at resulta sa pamumuhay ng mga Pilipino. At ang sagot base sa ating binasang impormasyon ay nagkaroon ng pagkakataon na makapag-aral ang lahat ng Pilipino. Natuto silang magbasa, magsulat at magsalita ng Ingles. Natuto ring kumain ng mga pagkain galing Amerika at magsuot ng damit pang-Amerikano ang mga Pilipino. Dahil sa mga ideolohiyang kanilang itinuro, nabago ang pananaw ng mga Pilipino at natutong mas tumangkilik sa mga gawang imported. Ikatlong hakbang, pagsama-samahin ang mga konseptong nabuo upang maisulat ang pagpapaliwanag. Ang larangang na impluwensyahan ng mga Amerikano sa Pilipinas ay ang sistema ng edukasyon. Nagkaroon ng pagkakataon na makapag-aral ang lahat ng Pilipino. Natuto silang magbasa, magsulat at magsalita ng Ingles. Natuto ring kumain ng mga pagkain galing Amerika at magsuot ng damit pang-Amerikano ang mga Pilipino. Dahil sa mga ideolohiyang kanilang itinuro, nabago ang pananaw ng mga Pilipino at natutong mas tumangkilik sa mga gawang imported. Ngayon mga bata, para sa inyong pagsasanay, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 3. Basahin ang mga impormasyon sa ibaba. Ipaliwanag ang mga naging resulta ng mga pananakop ng mga Amerikano. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa Grade 6 ESP, napapahalagahan ang magaling at matagumpay na mga Pilipino sa pamamagitan ng kwento ng kanilang pagsasakripisyo at pagbibigay ng sarili para sa bayan. Mga bata, noong nakaraang linggo, tinalakay natin kung paano pahalagahan ang magaling at matagumpay na mga Pilipino sa pamamagitan ng pagmomodelo ng kanilang pagtatagumpay. Sa araw na ito, ating alamin kung paano pahalagahan ang magaling at matagumpay na mga Pilipino sa pamamagitan ng kwento ng kanilang pagsasakripisyo at pagbibigay ng sarili para sa bayan. Mga bata, ang gawain ninyo pagkatapos ng leksyon na ito ay isang written activity. Ngayon mga bata, may babasahin akong isang sitwasyon. Makinig ng mabuti. Galing sa mahirap na pamilya si Lita. Hindi kayang tustusan ng kanyang mga magulang ang kanyang pag-aaral sa kolehiyo. Kahit ganoon ang kanyang sitwasyon, hindi siya sumuko sa kanyang pangarap na maging isang guro. Siya ay naging isang working student. Nagbenta siya ng kakanin, nilagang saging, at iba't ibang mapagkakakitaan matustusan lang ang kanyang edukasyon. Lumipas ang 4 na taon. Dahil sa kanyang sipag, tiyaga at determinasyon, nakamit niya ang inaasam na tagumpay. Siya ay naging isang ganap na guro sa kanilang lugar. Mga bata, ang sitwasyon na aking binasa ay isang halimbawa ng kwento ng pagsasakripisyo. Si Lita ay nagsakripisyo na magbenta ng nilagang saging at iba't ibang mapagkakakitaan matustusan lang ang kanyang edukasyon. Mga bata, mayroon ding mga Pilipino na nagsakripisyo at nagbigay ng sarili para sa bayan. Sa inyong self-learning materials, pages 1, 2, at 3, inyong makikita ang halimbawa ng mga magaling at matagumpay na mga Pilipino. Sila ay sina Pia Wurtzbach,
Jericho Rosales, Manny Pacquiao, Efren Peña Florida, Heidelin Diaz, Isko Moreno, Tony Tan Kakyong, at Lea Salonga. Sa tabi ng kanilang larawan, inyong mababasa sa loob ng kahon ang kwento ng kanilang pagsasakripisyo. Basahin ninyo mga bata. Pagkatapos ninyong basahin ang impormasyon na matatagpuan sa loob ng kahon, pakibuksan ang inyong self-learned materials sa page 4. Inyong makikita ang isang halimbawa ng pagtatalakay sa kwento ng pagsasakripisyo ng mga magaling at matagumpay na mga Pilipino. Sa inyong self-learning materials, inyong makikita ang larawan ni Pia Wurtzbach. Sa loob ng kahon, katabi ng kanyang larawan, inyong mababasa ang kanyang kwento. Siya ay determinado at palaban. 3 beses siyang sumali sa Binibining Pilipinas at ilang beses siyang natalo. Hindi siya sumuko sa pagsali ng patimpalak sa kagandahan. Siya ay palaban. Kaya noong taong 2015, natupad din ang kanyang pangarap at kinoronahan na Miss Universe. Ngayon mga bata, sagutin natin ang tanong tungkol sa talatang aking binasa. Ang tanong ay, bakit masasabi natin na si Pia Wurtzbach ay determinado at palaban? Mga bata, base sa talata na aking binasa, si Pia Wurtzbach ay determinado at palaban dahil 3 beses siyang sumali sa Binibining Pilipinas at ilang beses siyang natalo. Hindi pa rin siya sumuko sa pagsali ng patimpalak sa kagandahan. Kaya noong taong 2015, siya ay nanalong Miss Universe. Ngayon mga bata, talakayin natin kung paano pahalagahan ang matagumpay at magaling na mga Pilipino sa pamamagitan ng kwento ng kanilang pagsasakripisyo. Sa pagtatalakay ng kanilang kwento, may sinusundan itong gabay. Unang isusulat ang sugnay na itinuturing na magaling at matagumpay na Pilipino si. Pagkatapos, susundan ito ng pangalan ng matagumpay at magaling na Pilipino, si Pia Wurtzbach. Kasunod nito ang sagot sa tanong. Mga bata, ang sagot sa tanong ay inyong mababasa sa loob ng kahon. Ito ay sinalungguhitan ng 1 beses. Dahil 3 beses siyang sumali sa Binibining Pilipinas at ilang beses siyang natalo, hindi pa rin siya sumuko sa pagsali ng patimpalak sa kagandahan. Kaya noong taong 2015, siya ay nanalong Miss Universe. Mga bata, ang halimbawa ng pagtatalakay sa kwento ng pagsasakripisyo ng magaling at matagumpay na mga Pilipino ay inyong mababasa sa loob ng kahon. Basahin ninyo mga bata. Ngayon mga bata, pakibuksan ang inyong self-learning materials sa pages 5 at 6. Para sa inyong gawain, talakayin ang kwento ng pagsasakripisyo ng magaling at matagumpay na mga Pilipino. Unang isulat ang sugnay na itinuturing na magaling at matagumpay na Pilipino si. Susundan ng pangalan ng magaling at matagumpay na Pilipino. Kasunod nito ay ang sagot sa tanong. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain.
Sa ngalan na lang sa kinatibuk ang puwersa sa Tangub City Division sa pagpanguna sa atong Schools Division Superintendent Dr. Agostines Esepi, ingon man sa pag-abag sa atong Assistant Schools Division Superintendent Dr. Lorena P. Serrano, ingon man sa pag-ayuda ug pagsuporta gayud sa atong lokal nga pangagamhanan pinaagi sa atong halangdong mayor Dr. Jennifer Witan. Kining inyong mga magtutudlo sa kahanginan maingon kaninyo, daghan kayong salamat sa inyong pagpakig-uban kanamo sulod sa duha ka takna nga tulumanon. Hangtod ugma, bye-bye everyone, God bless us all. Tayo na buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na umutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop, tangkop time. The Department of Education, Division of Tangub City, in partnership with the local government unit of Tangub, presents Ang Tangkub, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media and instructional program, crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies, thematically layered in drama plays which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is Ang Tangkub. Tayo na.
matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Happy Wednesday morning! Good morning to our learners. Today is Wednesday, February 16, 2022. Karon ang ikatulong adlaw sa atong pagkaton karong si Manahuna. I am Teacher Rayan from Maluro Integrated School. I am Teacher Ronel gikan sa Ginalaban Elementary School. And I am Teacher Michelle from Taguig Elementary School. And we are your teacher facilitators for today. Yes. Okay, so good morning Sir Ronel. Good morning Ma'am Michelle. By the way, live ta karon sa ato ang DepEd Tayo Tanggu Facebook page. Okay? Sige, so magsugod na ta. Yes. Sige. So here are the competencies for grade 1 Filipino na papalitan ang mga tunog upang makabuo ng bagong salita. For grade 1 mathematics, we have visualizes, represents, and solve routine problems involving subtraction of whole numbers including money with minuends up to 99 with regrouping using appropriate problem-solving strategies and tools. Yes, and for our grade 2 MAPE, we have this one. Distinguish natural and man-made objects with repeated or altered colors that can be used in printmaking. Yes. For Araling Panlipunan Grade 3, the competency is natatalakay ang kahulugan ng ilang simbolo at sagisag ng sariling lalawigan at sa karatig na lalawigan sa riyon. For grade 4 mathematics, we have also describes and draw obtuse angle using models. Yes, and for our grade 5 mathematics, we have this one. Defines and describes proportion. And for our grade 6 mathematics, we have compares integers with whole numbers. Yes. Stay tuned, learners, because we'll be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Okay, Yes. sige, sugod. So magsugod na ta sa atong mga leksyon karong adlaw. Pagasugdan nato kini sa atong grade 1 which is in Filipino. Okay, so Yes. saan competency, Sir Ronel? Yes, we have the competency na papalitan ang mga tunog upang makabuo ng bagong salita. Yes, wow. Ang pagpapalit ng tunog upang makabuo ng salita ay ang pagpapalit ng ilang pantig ng salita upang mabuo ang panibagong salita. Maaari itong palitan sa unahan, sa gitna o sa hulihan kaya ng salita. Yes. Okay, ang pagpapalit sa unahan, example, makikita natin dyan mga bata, ang mga salitang balat at kalat. Ang unahang tunog no, ng mga salitang ito, for example, kanang balat, may tunog yan na oh, 'di ba? Yes. Sa pangalawang salita, ay pinalitan natin ng tunog na Yes, oh. or So, letter K. Or letter K yan, Yes. 'di ba? So, from balat nagiging kalat. Yes. Okay? So, kung ang unang tunog ng B sa salitang balat ay papalitan natin ng K, ito ay nakabubuo ng salitang kalat. Yes, that's right. Meron tayong mga iba pang mga halimbawa. Halimbawa ng unang salita ay sawa. Yes. Ang unang tunog ng salitang sawa ay s. Kung ating papalitan ng ibang tunog na ito ay magiging lawa. So, Yes. sawa, lawa. How amazing, no? Pwede din Yes. siya ma-change ang word. Okay, another, Sir Ronel. Another is, we have basa at tasa. So sa unang salita mga bata, makikita natin ang letter B na may tunog na B. At sa pangalawang salita naman mga bata, mababasa natin ang tasa na ito ay may unang letter T o yung tunog niya ay T. Yes. Kaya nagiging ang basa nagiging tasa sa pangalawang salita. Yes, and for our third example, mga bata, naatay duha ka words din ha, no? Pala and tala, di ba? On the first word sa pala, mayroon itong unang titik Yes. na P na kung ating isasabi ang kanyang tunog ay, di ba, ay isasaad o igagawin, no? Now, ang letter P ay pinalitan natin ng letter T. Yes. Okay, so from pala, it will become tala. Yes, that's okay. right. Sumunod naman ay ang salitang mata. Ang unang tunog ng salitang mata ay Kung papalitan natin ito ng ibang tunog na kagaya ng so ang mata ay magiging bata. Yes. Meron naman tayo mababasa dyan mga bata na salita na laya. So, ang salitang laya, ito ay may titik na letter. Simulang titik na letter L. Yes. Okay. Letter L. At may tunog na L. Pag ang letter L o may tunog na L, sa unahan, palitan natin ng titik S na may tunog na S, nagiging saya. Yes. Amazing. Yun ay mga halimbawa ng mga salita, pinalitan natin sa unahan. Unahan. Yes. Okay, this time mga bata, we will have examples on papalitan naman natin ang mga panggit ng titik. Yes. Okay, sige, let us try. Okay? For example, ang salitang bahay. Okay? Sa salitang bahay, mayroon niyang tunog, 'di ba, ikalawang titik Yes. na a, 'di ba? A. Ang a ay pinalitan natin ng titik na u or may sound na u, kaya naging ito'y buhay. Yes. Okay, or buhay. Kung ang gitnang bahagi, kung ang gitnang tunog na A or A sa salitang bahay ay papalitan natin ng U or U, ito ay nakakabuo ng salitang buhay. Yes. Okay, tingnan natin ang iba pang mga halimbawa. Halimbawa, unang salita ay ang baso. So, sa salitang baso, sa gitna ng salitang baso ay meron tayong titik S na may tunog na S. Kung papalitan natin ito ng titik T na may tunog na T, ito ay magiging bato. Okay, mababasa rin natin dyan mga bata ang unang salita na tawa. Ang salitang tawa ay may gitnang titik na
W or may tunog na U. Pag ang titik W, pinalitan natin ito ng titik M na may tunog na magiging tama. Yes. Okay, so another mga bata, ang salitang pula. Okay? May titik dyan na titik L na may yes. sounds na O. Kapag pinalitan natin ang titik L ng titik S na may tunog na S, ang pula ay magiging pusa. Yes, that's right. Tingnan naman natin ang sumunod na halimbawa ng salitang susi. So, ang gitnang titik na S, kung papalitan natin siya ng isang titik na letter K na may tunog na K, so ang susi ay magiging suki. Yes, mababasa rin natin dyan mga bata ang salitang lupa. Ang salitang lupa ay may gitnang titik na letter P na may tunog na P. At pinalitan natin ito ng letter M na may tunog na Ang salitang lupa ay nagiging luma. Yes. Okay, sige. So, ang galing ano. Ngayon pag-aralan naman natin ang pagpapalit sa mga titik sa hulihan ng salita. Okay? So, halimbawa mga bata, mayroon diyang salitang lapit. Okay? Ang lapit ay may hulihang titik na T or, diba? Na kung papalitan natin ang titik T ng isang titik S, okay? So, from T, it will become S. Ang lapit ay magiging lapis. Yes. Okay. Kung ang huling tunog na T sa salitang lapit ay papalitan natin ng S, ito ay nakakabuo ng salitang lapis. Yes. Okay, tingnan natin muli ang iba pang mga halimbawa kagaya ng bato at saka bata. So sa unang salitang bato, ang titik O na may tunog na O ay pinalitan natin ng A, kaya nagiging bata. Yes. Ang salitang uso naman, ang salitang uso ay may hulihang titik na letter O na may tunog na O. At pag pinalitan natin ito ng titik A na may tunog na A, magiging usa. So another mga bata, ang salitang damo. Ang salitang damo ay may panghulihang titik na O, di ba? Yes. Kapag ang O ay pinalitan natin ng titik na I na may tunog na I, ay nagiging dami. Yes. Tingnan naman natin, bangko. So ang salitang bangko ay may hulihang tunog na O, at kapag papalitan natin yung hulihang tunog na O ng A, ito ay magiging bangka. That's right. Ang salitang ulap, ito ay may titik na sa hulihan na letter P na may tunog na P. Pag pinalitan natin ito ng titik T na may tunog na, ito ay magiging ulap. Yes. So, ang ganda, di ba? Okay, so, stay tuned, learners, because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Sige, Yes. mga bata, proceed ta sa atong grade 1 math.
nga may competency nga visualizes, represents, and solves routine problems involving subtraction of whole numbers, including money with minuends up to 99, with regrouping using appropriate problem-solving strategies and tools. That's right. Okay, sige. Okay, Teacher here is Michelle. the word problem. Si Kim adunay 60 pesos or 60 pesos nga kwarta. Nipalit siya og tsinelas nga nagkantidad og 45 pesos o 45 pesos. Ang pangutana, pila na lang ang nabilin sa kwarta ni Kim. Sige, so ang sao na to na siya pag-solve, no? Using routine solutions. Okay, so first step mga bata is this. Susihon ang pangutana sa problema. Okay, so what is? Ask in English, no? So ang pangutana is this one. Ang pangutana sa sitwasyon kay kung pila ang nabilin sa kwarta ni Kim. Yes. Okay, sa sunod nga mga bata, susihon ang mga impormasyon nga anaa sa problema. So, ang pangutana ni teachers, o mga bata, unsay impormasyon nga anaa sa problema. So, mabasa natin, o nabasa nato kaganina mga bata, ang mga numero nga or ang kwarta nga kantidad sa kwarta nga 60 pesos o 45 pesos. That is right. Sunod, ato na pong susihon og unsay angay nga paagi o operation ng atong gamiton. So ang pangutana mao ni, unsay pamaagi o operation ng gamiton para masulbad ang problema. So base di ba kag pangutana man niya unsa ang nabilin? O pila ang So ang operation niya atong gamiton mao ang subtraction. That's right. Okay, sa ikaupat nga lakang usab mao ang pagsulat og number sentence o aduna kini pangutana nga unsa man ang number sentence. Yes. So base sa problem o problema nga atong gibasa ganina mga bata, makamugna kita og number sentence nga 60 pesos kuhaan og 45 pesos equals N. Okay, so wala pa tay answer, no? Kay Yes. number sentence pa man ang That's right. gipangayo. Okay, the fourth step mga bata ay ang pagtubag sa pangutana. Atong gamiton karon ang vertical na pamaagi sa pag-solve nga na ay mga steps gihapon, no? Okay, sige. So, step 1 sa atong vertical solution mga bata is ihanay ang mga numero sa vertical na pamaagi. Okay, Yes. so when you say vertical, Patindog, pa-straight yes, pa-straight. siya, patindog. Okay, so PHP or Philippine Peso, no? Pesos. Okay, so 60 pesos minus 45 pesos. Okay, so when you say vertical mga bata, ito pong nato, no, ang mga subtrahen og minuend. So kana siya, ones place, and this one, the tens place. So tupungon gyud sila. That's the first step. Okay? Step 2 sa Ronel. We have also step 2 is-subtract og una ang mga numero nga naa sa ones place. Yes. Aron makuha ang tubag sa 0 minus 5, muhulam kita og napulo sa gisundan sa 0 nga mao ang 6. Ang 60 mahimong 50 ug ang 0 mahimong napulo. Okay, mo na gitawag nga tog regrouping, no? Regrouping. Okay, so di ba kay di man pwede mo minus si 0 ni 5, no? Kay wala agud siya niya minusan pag 5. So dili siya pwede. So mangulos siya sa iyang tapad in the tens place which is 6. So si 0 will become 10. Nangulos siya pulo. Okay, kay tens place man yang giulaman. Sige, so pwede na, no? Mahimong 5. Yes. Okay, this time, 10 minus 5, pwede na ba na siya? Yes. Pwede na. So, 10 minus 5 is? That's 5. That's 5. 5. Okay. Kaganina, si 6, ato man siyang gikwaan, no? Sa nahimo na lang siyang 5. So, 5 minus 4 is? That's 1. 1. Yes. So, copy the sign. The piece of sign. Yeah. Okay, so, what's the answer? So, ang nabili na kwarta ni Kim, gikan sa kantidad na 60 pesos, mauna lang ang 15 or 15 pesos. Yes, ingon ana lang ang pag-solve sa problem gamit ang routine solution.
Okay, sige. Okay, Sa- teacher, nato lang. proceed ta sa grade 2 MAPE nga adunay competency, distinguish natural and man-made objects with repeated or altered color that can be used in printmaking. Yes. Okay, next slide please. Okay. Ang pag-imprinta, isa sa pinakakaraan nga paagi sa alampat o art. So wala pa miabot ang mga Kastila sa Pilipinas, ang atong mga katigulangan ni gamit na og mga butang nga makita sa kinaiyahan. Yes. Sama sa dahon, sanga ug ubang pa aron makahimo og nagkalain-lain nga disenyo. Yes. Aduna usab na karoy lain nga mga pamaagi sa pag-imprenta kini mao ang hinimo sa tawo. Kalagmitan ni ini mugamit kini og mga butang sama sa stamps, goma o uban pa nga mga material. Yes, that's right. So mga bata, makita ninyo diha sa inyong screen ang mga hulagway. Yes. So sa wala nga bahin ini makita ang mga butang sa kinaiyahan nga nagbalik-balik ang color og sa tuo nga bahin niini usab mga bata makita ang mga butang nga hinimo sa tawo nga nagbalik-balik ang color. Yes. Okay. Sa una nga column, makita na to ang dahon sa mayana. So Yes. nakita na to ang duha ka color nga nagbalik-balik, 'di ba? The Na yellow ang yellow and green. green. So ang mayana usa ka pananglitan sa butang nga makita na to sa atong kinaiyahan. Usa pa napud ang bulak sa bumbil ug ang dahon sa bumbil. So we have color pink and color green. Yes. Ang mga hulagway sa nga dahon sa mayana ug ang bumbil, ang mga pananglitan sa mga butang nga gikan sa kinaiyahan nga adunay nagbalik-balik ang color. Yes. So teacher Rian. Yes, on the other side mga bata, naatay mga example sa mga butang nga hinimo sa tawo. Tawo, yes. Meaning, man-made siya, dili siya natural. For example, kanang drinking straw mga bata. Di ba? Inyong makita diya sa picture nga ang drinking straw na siya white and is that red or pink? Yes. Okay, is that I think red? pula, yes. Okay, red and white colors nga nagbalik-balik. Yes. Okay, so that is an example of a thing or butang nga nahinimo sa tawo nga nagbalik-balik ang color. Okay, Yes. so another one, sa iyang ubos na ata diay mga example of popsicle sticks. Okay, Yes. kanang gamiton sa mga popsicle no kana di ba? If you are going to eat ice cream, usahay na siya mga sticks sa ilalom, okay? Nayupat diha ka popsicle sticks, okay? Nga color pink. Okay. So kana siya mga bata is an example of a thing nga hinimo sa tawo nga nagbalik-balik ang color. Yes, that's Okay. right. Okay. So makita usab nato diha, makita usab ninyo diha mga bata sa inyong screen ang mga butang sa kinaiyahan pareho gaganina nga una nagkalain-lain ang color. Kanya ka di same man Yes. tano, pareha ang color. Karon Lain-lain. nagkalain-lain ang color nga color. makita. Yes. Yes. So ang unang hulagway diha mga bata hulagway sa Mais. mais. Uy, So, ang mais, color sa yes, mais, naay, no? teacher. Oh, naay Og, mais nga. naay I think violet or red or yellow, of course, yellow. Mix ang colors niya. Sa ubos nga bahay ni ana mga bata, makita usab nato ang nagkalain-lain nga color sa talong na ay green, na ay Napoy puti, na ay white or na Napoy ay violet. Okay? Yes. So, those are examples of mga butang sa kinaiyahan nga na ay nagkalain-lain nga colors. Yes. Okay. Now, on the other side, mga bata, are examples of mga butang nga hinimo sa tawo nga adunay nagkalain-lain nga color. Okay, Ma'am Michelle, unsa ang mga things? Pananglitan din ha, mao ang bola nga dunay color violet, Daghan. blue, Yes, daghan kayo, teacher. and other colors like White, red and na siya white. orange. Yes. So mix ang iyahang colors. So pareha siya sa butang nga mais, pero ang ilang kalahian is ang mais gikan siya sa kinaiyahan Natural. ug ang bola binuhat siya sa tawo. Yes. Okay. Sige. Proceed ta. Okay, stay tuned because we'll be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Yes, mga bata, dili na to kalimtan ang atong ikaduhang attendance marker nga makita din ha ibabaw sa inyong screen. Yes. Okay, sige. So, ikaduhang attendance marker ha, again, mga bata. Sige. Yes. So, proceed ta sa atong grade 3 araling panlipunan nga naay competency nga na tatalakay ang kahulugan ng ilang simbolo at sagisag ng sariling lalawigan at sa karatig na lalawigan sa rehiyon. Yes. Ang simbolo sa lalawigan, dakbayan o lungsod, nagpakita sa kinaiya ni ini, apil ang kultural o guban pang kailhanan ni ini. Simbolo ang naghugpong sa mga katawhan nga magkahiusa isip mga lumulupyo sa probensya, dakbayan o lungsod. Okay, so makita nato dira sa screen ang opisyal nga simbolo sa Misamis Occidental. Yes, so atong katunan karon unsa day meaning anong mga simbolo nga makita sa opisyal nga symbol or seal sa Misamis Occidental. Okay, sige, let us try. Sa simbolo sa Misamis Occidental, mga bata, makita nato din ha ang lubi. Okay? So, unsa day meaning ana lubi nga naa sa simbolo nato. So, lubi, okay, which is kuyamis nga lubi, dinhi gikuha ang ngalan nga Misamis. Tungod kay ang kuyamis, usa ka klase sa lubi nga tamis. Daghan ang mga produkto gikan sa lubi nga makita diri sa ato. Sama sa cocoa crude oil, desiccated coconut, cooking oil, cocoa shell charcoal or uling. Okay, so sa punuan usab niini makuhaan og lumber. Mao di ay suka ng lubis kuyamis. Okay, another. Next na simbolo nga makita nato sa logo sa probinsya sa Misamis Occidental, mao ang mais. Gisimbolo niini ang kaabunda sa mais sa Misamis Occidental. Ang mais daghan og kapuslanan. Ato kini nga pagkaon gikan sa lingkod pa og mahimo nangabugas mais ug pwede na pod nato nga malungag. Mauding na yung mais dito sa Sipquano, sa logo. Okay, another. Sir Ronel. Ang sunod sa mga bata, makita nato diha ang dagat. Yes, makita mo nato no nga Misamis Occidental nagpalibot niya ang dagat. Ang dagat o bangka gisimbolo niini ang kaabunda sa mga nagkalain-laing mga isda o hayop gikan sa dagat. Sikat ang Misamis Occidental sa mga bulad, shrimp, alimango ug daghan pa. Ug mao kini ang usa sa mga nag-unang panginabuhian sa maong probensya. So Kristanggob no, daghang kay alimango. So mao di ay ito mga bata ang meaning sa logo sa ato ang Misamis Occidental nga seal, okay, or logo. Now, let us try this one, another one, ang official nga simbolo sa Lanao del Norte. Tan-aw na to unsa day meaning anang mga drawing sa ilahang logo, okay? Let us try. Yes. Sige, next. So, Teacher Michelle? Okay, naatay mga simbolo nga nakita dito sa logo. Ang una is mao ang langgam. Ang langgam gisimbolo niini ang kalinaw ug panaghiusa sa mga Kristiyanos ug mga Muslim dito sa Lanao. Mao din na siya langgam. Okay. Yes. Sa sunod mga bata, makita usab nato diha ang lubi. So makita dito sa Lanao del Norte no nga daghan po kay sila lubi. Kini di ay gisimbolo niini ang halapad nga kalubian diin ang Lanao maoy pangkaduha nga tig-supply og kupra sa rehiyon. Yes. Maudi eh. Okay, next one mga bata na po dito sa ilang logo, ang power grid. Gisimbolo ana niya nga ang Lanao mao gasupply sa 80% sa elektrisidad sa Mindanao. Wow, okay, yes, that's correct. Another. Ang sunod na simbolo nga makita mao ang waterfalls. Ang Maria Cristina Falls ang pinakasikat na waterfalls sa Lanao. Pangkaduha kini sa pinakataas nga waterfalls sa Pilipinas ug mausab kini ang gasupply og elektrisidad sa tibuok rehiyon. So meaning no, ang mga logo di ay mga bata naa siya mga meaning, ang mga gipangbutang didto nga mga pictures. Dili lang day basta-basta yes, magbuot-buot og butang naa gid siya dapat gimin. Okay, sige. Okay mga bata, aduna kitay mabasa nga pananglitan. So akong basahon.
Makita sa opisyal nga simbolo sa Misamis Occidental ang lubi, mais, dagat ug bangka. Aduna kini simbolo nga mais tungod kay abunda ang lalawigan sa maong produkto. Ang lubi nga tamis nga gitawag kini kuyamis, gisimbolo niini ang gigikanan sa pangalan nga misamis. Ang dagat gisimbolo usab kini sa kaabunda sa bahanding dagat nga makuha gikan sa dagat sama sa isda, ulang, alimango og uban pa. Og ang katapusan, ang bangka nagsimbolo sa nagunang panginabuhian sa mga tao nga namuyo sa maong probensya. Yes. Now, let us learn paano ba, itatalakay, no? Yes. Itatalakay ang kahulugan ng mga simbolo. Okay, so let us try mga bata, ha? So, paano ba natin itatalakay? Una is, mayroon tayong mga gabay na mga tanong or mga gabay nga pangutana. Yes. Okay, so what are those, Ma Michelle? Ang mga pangutana mao ang unsa mga simbolo nga anaa sa opisyal nga logo sa Misamis Occidental. Ug ang ikaduha, unsa man ang simbolo niini. Yes. Ang ikaduha nga lakang usab niini mao ang tubagon ang mga pangutana. Of course, tubagon teacher. Og ang katapusan nga lakang mao ang isumpay ang mga tubag. Ingon ana ra day ang pagtalakay teacher. Sige, let us try, ha? Using those steps, let us try doing it. Okay, so again, ang mga pangutana or ang pangutana, which is our first step, is unsa ang mga simbolo nga anaa sa opisyal nga logo sa Misamis Occidental. So naa kini tubag nga ang mga simbolo nga anaa sa opisyal nga logo sa Misamis Occidental mao ang lubi, mais, dagat ug bangka. That's right. Ay kaduhang pangutana mao ang unsa man ang gisimbolo niini. So ang tubag, ang mais, nagsimbolo kini sa produktong mais sa probinsya. Yes. Ang lubi gisimbolo niini ang gigikanan sa ngalan sa Misamis nga mao ang lubi nga tamis nga gitawag og kuyamis. Ang dagat usab nagsimbolo kini sa abunda nga mga bahanding dagat sama sa isda, ulang, alimango ug uban pa. Ang bangka gisimbolo niini ang nagunang panginabuhian sa mga tawo nga nagpuyo dinhi nga mao ang pangisda. Yes. So sa katapusan nga lakang mao ang third step mao ang isumpay ang mga tubag. So kining ni ang pagtalakay is base kini sa mga tubag sa pangutana. Giyang nga mga pangutana. Yes. So akong basahon teachers o mga bata. Ang mga simbolo nga naa sa opisyal nga logo sa Misamis Occidental mao ang lubi, mais, dagat ug bangka. Ang mais nagsimbolo kini sa produktong mais sa probensya. Ang lubi gisimbolo niini ang gigikanan sa ngalan sa Misamis nga mao ang lubi nga tamis nga gitawag og kuyamis. Ang dagat nagsimbolo kini sa kaabunda nga mga bahanding dagat sama sa isda, ulang, alimango ug uban pa. O ang katapusan, ang bangka gisimbolo kiniini ang nagunang panginabuhian sa mga tawo nga nagpuyo dinhi nga mao ang pangisda. Okay, so maura to mga bata, no? That is how to tatalakay, no? Pagtatalakay sa mga simbolo. Just follow those steps and you will have it. Okay? Yes. Sige, so stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. Sa duha
And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Yes, proceed ta sa next Grade subject 4. nato nga mao ang grade 4 mathematics. Unsay atong competency, Teacher Michelle? Ang competency nato for grade 4 mathematics mo ang describe and draw obtuse angle using models. Yes. Okay, so mga bata, when you say right angle, it is an angle that measures exactly 90 degrees. An obtuse angle is an angle that measures more than 90 degrees but less than 180 degrees. So in Yes. short, from 91 degrees up to 179 degrees. Okay? So angles can be named using the vertex or using a point on each side in the vertex. Okay? Yes. Ato na siyang katunan. So, the symbol of the angle is, ano siya, diba? Less than, okay siya guwan? Pare-pareha siya less than nga symbol, pero ana straight siya, lang straight yan ang iyang sa- opposed. Okay, so, protractor mga bata is an instrument that we are going to use to construct and measure plane angles, which was used during the 13th century pa. Oh, so dugay Until na now, kayo. gigamit gihapon, teacher. Yes, so mga bata, ako nang gigunitan ha, an improvised protractor. So gahimo mi gabi. Now, before discussing it, let us try first atong katunan unsaon day pagdraw og obtuse Yes. angle. Okay, kana sa atong katunan using a protractor. Okay, sige ha. Let us try mga bata. Okay? This day, we will be focusing on obtuse angle sa ha. Okay? Timan ininyo nga kung moingon tag obtuse angle na siya degrees from 91 degrees up to 179 degrees. Yes. Okay, so asa mo din na siya makita? Naana siya sa protractor. Okay, so ang obtuse angle day mga bata sugod din taman di anhi dili kaabot og 180 ha kay kung makaabot og 180 lahi na pud ang ngalan ana nga angle. Okay, Yes. sige. Let us try. Istorya daw mo og angle sa degree. Sige, give me a degree. Okay, ato i-draw. Okay, let's have 95 degrees. Sige, let us try 95 degrees. Okay, so, inyo na nang ibutang din ang protractor mga bata ha. Okay, pangitaon ninyo kung aha si 95. This is 90, so this is actually 95 siguro, Yes. no? Butangin nyo siyang dot. Okay, di ba? So, mo na guro siya si 95. Okay. Karon, of course, kay 95 man siya, sugod jud siya zero, no? Yes. No, di ba? Okay, sige. So, kana. Now, ato siyang i-point, sugod din padulong Sa vertex. sa vertex niya, no? So, siguro diri padulong sa manipag straight. Okay. Let's Okay. I-connect ninyo siya dinha sa pikas. Okay, so ato siyang irison. Kani nga area diri mga bata mao ni atong vertex man, no? Okay, Yes. so Nga dunay 95 degrees, teacher. okay, yes. Okay, here. So, pwede ninyo siya ngalanan og angle B, kung vertex lang. Yes. Pwede po siya itong ngalan og A, B, or C. Okay, Yes. so, kung inyo siyang i-measure sa ato ang protractor, it measures 95 degrees. Mamahaw Okay? siya sa right angle. No? Kay Gamay ra, five kay 5 raman ang ihang sobra. Okay, so that Yes. is an example of an obtuse angle. Let us try daw og kanang mas higher nga Yes. mas kusog ihang, mas dako iyang bilangkad sa iyang angle. Okay? Sige. So, let's have 160 degrees. Sige, let us try. 160. Dila na ito na irison ng pikas. So, let us try 160 degrees. Okay? So, here, mo na itong vertex ganihan, no? Yes. Diya lang ta mag-vertex, kaya para di ta maglisod. Okay? So, diya sa center. 100, again, Mama Michelle? 160, no? Okay, so, Okay. Okay. Then connect dayon. i-connect dayon. Okay, so, that is 160 degrees. Okay, so that is an example again of another obtuse angle. Yes. Okay, so timan nila ninyo ha, 91 up to 179 is an obtuse angle. Yes. Sige. But our lesson for today is, unsa gito We're siya? using a model. Yes, we are going to use a model to construct an obtuse angle. Sa previous page. Okay, Yes. sige, usaon siya? Balik Yes. balik pa. Another, yes. Yes. So ang atong model nga makita diha mao ang atop sa Balay. So ang porma sa atop sa balay mao ang nag-ana siya which Mao siya- has
triangle. 133 degrees. So sa iyang description, mabasa na to diha sa pinakawala nga bahin nga column nga obtuse angle measures more than 90 degrees but less than 180 degrees. Kini nga statement is nakuha na to siya base dito sa information sa inyong self-learning materials mga bata. Okay, ang ikaduha nga column, Teacher Michelle. Unsay Sa makita? ikaduha, diba nakita na to nga naay letter P, Q, and R Yes. sa maong model nato. So, sa pagngalan nato sa angle, pwede na to siya ngalanan as angle PQR or Vertex. angle Q, using the angle, vertex. yes. using the vertex. Yes. So after that one, Drawing after na yan. description, after the name, you are going to draw. Diba? Sa ato, it measures 133 degrees, no? So, inyo na siyang i-draw. Okay? Yes. So, to draw an obtuse angle, follow the name of the angle in the naming section, and then draw the angle formed on the model using a protractor. Yes, gamit yung gayang protractor, teacher. Oh, kanigya po inyong gamitan. We have another model. We have the railings on the side of the stair. Yes, kanang bang gunitanan, no? Gunitanan Yes. sa hagdanan. So, makita na to diha mga bata nga ang railing aduna siya'y angle nga 148 degrees. So, obtuse angle siya. So, Sayang pareha ka description. ganina nga ang description, mabasa na to diha, obtuse angle measures more than 90 degrees but less than 180 degrees. Okay, so in naming also the obtuse angle, we could name that as angle SUT or angle U using the vertex. Yes. Okay, so pwede man. Actually, you can make your own name. Okay? Yes. Depende Any ninyo mga letter. mata haba. 3 letters kung maggamit mo atong tulugid niya ka mga indices. Yes. But you can use 1 letter yes. kung vertex ang Ang inyong gamiton. That's right. Okay? So, another step in describing is you're going to draw, of course. So, in drawing, dapat mag-draw mo og 148 degrees. Okay? Again, follow the name of the angle in the naming section and then draw the angle formed on the model using a protractor. That's right. Okay, sige. Proceed so ta let's sa proceed. mathematics. So Mathematics 5 with the competency defines and describes proportion. Yes. Ang proportion is an equal in which two ratios or fractions are set equal to each other. Each part of a proportion is called term. Yes. A proportion can be written in two ways. Unsa man, Teacher Michelle? It could be in fraction form Yes. such as A over B is equal to C over D, or in column form such as A is to B is equal to C is To D. That's right. Okay, so there are terms involving proportions. Okay, so mga bata, makita ninyo din na sa screen nga naatay gipang tawag anang mga terms nga naa sa Yes. proportion. The two numbers there, kana si 5 o si 6, are what we call as the means. Okay? Yes. Kana si 3 o si 3 o si 10 nga naa sa outer terms. Okay? Gitawag nato na sila og mga extremes. That's Okay? right. So, remember mga bata nga, in a proportion, the product of the means is equal to the product of the So, extremes. pareho ra gid ay, no? Yes, kay Pag proportion i-multiply, man proportion siya. man siya. Dili makaingon og proportion ang Kung duha lahi ka ang ratios answer kung niyo. dili Lahi lang sila product. pareha og product That's during right. cross multiplication. Okay? Yes. So maora gid na inyong timanan ha. Okay, now let us try defining and describing proportions. Sige. Okay. Una natong katunan ang fraction form. Yes. Sige. Atong tan-awon kung kana ba si 1/2 o si 4/8 proportion ba na siya. Then Yes. bago man atong i-define and describe. Okay, Yes. sige. So 1/2 tinuod baka silang equal, no? Yes. 2, 4, 8. Okay. Sige. So, the equation, this one, is a proportion actually. How will you know that? You are going to Test. or cross product. multiply. Yes, you get the product. Sige, let us try ha. Kani si 1 times 8. Pila? 8, That's no? 8. That's 8. Sunod. Copy the equal sign. 2 times 4. That's Still 8. 8. So, this one is a Proportion. proportion. Meaning Now, equal lang product. yes,
in describing, naatay format nga dapat ninyong i-follow, okay? Yes. Naa sa ubos mga bata, akong basahon ha, inganion ninyo sa pag-describe. Inyo siyang sugdan og the equation above is a proportion. That's right. Then, you are going to state why or define. The two fractions are proportion because they are equal to each other. Yes. Then, you are going to show why. When you cross-multiply them, they have the same products. The product of 1 times 8 is equal to the product of 2 times 4, which is 8. Yes. Oh, sundon lang to ninyo nga process ha, nga format sa pag-describe. Yes, Oh. we have another example using colon form. We have 3:5 is equal to 6:10. Okay. Let's try. Let's try if We'll mag-equal ba see siya. if they are Really Equal, proportion. proportion. Okay. Yes. Sige, kanin. Magi. 3:5 is equal 6:10. 10. Okay, at natimanan again nga ang proportion nga colon form na siya'y kanang mga terms. Okay? Inyong tanaw ning sulod which were called as means and kaning outer terms nga gitawag nato og extremes. Kana ra inyong i-multiply. Kung pariha gani sila og product, proportion sila. Okay, so example kani 5 times 6 is That's 30, Yes. no? 3 times 10 That's still 30. still 30. Uy, Yes. hala. Pariha silag answer. So, meaning, they are Proportion. Yes. Okay, so to describe, basa ha, Sir Ronel, The equation above is a proportion. The two ratios are proportion because they are equal to each other. When you multiply the extremes, which is 3 times 10, they have the same product when you multiply the means, which is 5 times 6. Their products are both 30. sus, kasayon na rin, no? Okay, so let us have another example. Using Kani the fraction na po no? So again ha, ang proportion mga bata, pwede siya fraction form, pwede po siya column form. Okay? Parihara din sila actually kung imo siyang i-transform. Actually, kanang 2/5, ato siya example ha, nga nung pwede siya ana ha, kanang 2/5 actually mga bata, parihara na siya sa 2:5. Yes. Kana si 6/15, parihara na siya ni 6:15. Yes. Okay, so maong parihara gid siya na siya duha ka forms, okay? Duha lang iyang nuwong. Sige, let us try. Kani si 2/5 and 6/15. Okay? 2/5 is equal to 6/15. So again, sa buhaton ba sa We fraction? are going to Cross multiply. Okay, so kana. So 2 times 15 is equal to 30. Yes. 5 times 6 is Still 30. So, yes, proportion sila. And to describe, Ma'am Michelle, in describing, kaganina gis ko ta ni Ma'am Rayan that we are going to follow. So that it could be this way. The equation is a proportion. The two fractions are proportion because they are equal to each other. When you cross multiply them, they have the same products and the product of 2 times 15 is equal to the product of 5 times 8, which is 30. which is 30. Okay, Yes. that's wrong. Okay, we have another example, teachers. We Using have column? using column form. We have 4:2 is equal to 12:6. 6. Sige. Yes. Okay, teacher. Okay. Sige, Okay. sige, gamay lang. Sige, kaning column form, We ha? have 4:2. 4:2 is equal to 12:6. Okay? Yes. So again, ato sang tanawon kung proportion ba yun siya. Okay? Yes. By multiplying the means and the extremes, no? 4 times 6 is 24. Yes. No? 2 times 12 That's is still 24. Ay, 24. So yes, they are proportion. Yes, yes. So describe na dayon mo. So how? The equation above is a proportion. The two ratios are proportion because they are equal to each other. And how can you tell that? When you multiply the extremes, which is 4 times 6, they have the same product when you multiply the means, which is 2 times 12. Their products are both 24. Okay. Okay.
Teacher Michelle? Okay, learners, stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. Tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop time. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Okay, so we are now in our last subject, which is Math 6. Nga na competency nga, compares integers with whole numbers. Yes. Okay, so unsa din ang integer sa Ronel? An integer is a number with no decimal or fractional part from the set of negative and positive numbers, including 0. So, whole numbers are simply the numbers 0, 1, 2, 3, 4, 5, and so on. Yes. Okay, sige. Okay, here, as shown, the number line shows integers as well as whole numbers. Integers include all negative, positive, and even zero numbers, while whole numbers include numbers only from 0 to 3 and so on. Yes. Sige. So, mga bata, in comparing, we are going still to use the symbols. Kanang greater than, less than, or equal to, as always. Sige. So, let us try how to compare the integers and whole numbers. Okay? Yes. Sige. So, naatay, tanawon sa nato sa number line. Okay? Mga bata, mo ni siya example sa number line, ha? Okay? So, on your sample 1, mga bata, na ay number diha nga negative 20 o 9. Yes. Okay? So, you are going to compare
compare them. Okay? So, unsa di dako? Si negative 20 or 9? Ma'am Michelle? Yes. Negative, in between negative 20 and 9, the greater number is 9. Because Yes, positive why? number is always greater than the negative number. Ibutang sa utok. That's rule Bravo. number 1, mga bata, ha? Nga ang negative numbers are always smaller or lesser than all positive numbers. That's Okay? right, yes. So, Ronel, sample 2. We have sample 2, we have positive 7 is equal to positive 7. So, ang kalahian lang niya is the first number has the symbol or the sign positive and the other one, wala. But then they are both positive Parihara na numbers. sila. Okay, Yes. ibutang po sa utok again, mga bata, nga ang mga numbers nga wala yung mga sign are all positive numbers. That's right. Okay? So, whole number is a positive integer as well. So, kanang si 7 and positive 7 is equal. Ibutang. Yes. Okay. We have also sample number 3. We have positive 20 and 21. So, Teacher Michelle, unsa may mas dakuha na Teacher Michelle? Yes. So positive 20 is an example of a positive integer, while 21 is an example Still. of a whole number. So either nilang duha, so 20, both man sila Positive. positive. Yes. Yes. So syempre, mas dako man si 21. Yes. Okay, so whole numbers and positive integers are found. Again, mga bata ha, nganong dako si 21 and 20? Actually, that could be explained on the number line. Yes. Okay, so atong hinumduman mga bata nga ang positive integers and whole numbers maoro na sila, okay? So as they go further, magkadako ilang value. Yes. Dayon kung moatras pud Magkagamay sila, siya. magkagamay ang ilahang value. Of course, if you're going to count, kana si 20, nagsunod man na siya ni 21. So backward ta, no? So of course, gamay gyud si 20 ni 21. right. Okay, sige, We have another next. example. Sige, let us try. Dagko kayo na siya. Okay, sige. We have here negative 100 and 100. Of course, klaro na kay Teacher. No? Unsa gito yung rule, ana? Rule number 1. Yes. Positive number is always greater Then the negative number. So, That's kana right. si 100. Wow, si Teacher Michelle, memorize kayo. Yes. Gamay gid na siya ni positive 100. So, ang Kay yung negative symbol, man, lesser than. Less than. Okay. Now, kana si 1, din ako man na sa 25. Oh, di ay. Okay, kana daw ba yung mga bata, no? So, Positive 1 and negative 25. Mao gyapon ang rule ganiha sa ginaingon ni Teacher Michelle. The Yes. positive numbers is always greater than the negative. Bisan pag 1 million ng Oh, negative. yes. Yan, zero lang ka. Dako gyapon si zero. Okay. We have 0 and negative 15. Yes, Yes. 0 and negative 15. Hala, mas dako si 15. Dili, Teacher. Dili, oy. Because 0, as you can see on the number line is here, sa negative 15, padulong na diri, no? Padulong diri sa side. So, again, kung magpadulong gay diri nga side, mag-decrease gid iyang value. So, That's bisag right. 0 na siya, dako gid na siya ni negative 15. That's right. Okay. We have another example. We have positive 20 and 20. As we have said a while ago that the 20 has the symbol positive, still Parehara na a sila. positive. Oh. And ang usa wala, still a positive number also. Maura na Therefore, they are equal, teachers. Yes. Ang number 5? Number 5, we have 12 and positive 15. So they are both positive. Yes. Dagko silang value, but the one na mas dako og value is Of course, the Si positive 50. 15. Yes. Okay, so sayo na Okay. kayo mga bata, no? Inyo lang tanawon sa number line. Inyo lang ibutang, no, sa utok nga ang mga positive numbers and whole numbers, dili na sila makita after 0. So, magkadako ang ilang value. Okay. Okay, so Sige. Teacher Michelle, ang atong third attendance marker. Okay, so take note, learners, of your third attendance marker, which is shown on top of the screen. Don't forget to write them on your self-learning materials. Sige, so before we are going to end our lesson for today, allow us to say thank you sa atong executive producer, Sir Gas. Thank you very much. And also, pasalamatan usab nato ang atong mga kabataan nga nagpabilin, nga
Lantaw ni hantod ni mga orasa, of course, apil ang ilang mga ginikanan o uban pang mga magtutudlo. Of course, so ayun, yung kalimti atong production Yes. team and the technical Atong mga team abtik nga behind mga the production camera. team. Salamat kaayo, no? yes. Sila dyan hinungdan nga mag-success everyday atong Yes. lesson. Okay, That's right. sige. So, this has been Teacher Ray and Teacher Ronel. And Teacher Michelle. This is Astral Academy Cyber School. Bye! Tayo, tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo, tayo na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo, tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop, tangkop time. The Department of Education, Division of Dangub City, in partnership with the local government unit of Dangub, presents Ang Tangkub, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media and instructional program crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies, thematically layered in drama plays which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided.
This is Ang Tungkol. Tayo, tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo, tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo, tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop, tangkop time. Good morning to our senior high school learners who are watching via our FB Live at DepEd Tanggub and Astral Academy Cyber School. I am Sir Jefferson Gabutan, a teacher from Pangabuan Integrated School. And I am Sir Kenneth Perez from Banglay National High School. And I am Sir Vincent Bonibon from Tanggub City National High School. And we are your teacher facilitators for today. Good morning, sir. Good morning, sir. sir. So today is February 16, 2022, and we will be discussing topics about computation of probabilities corresponding to a given variable. That's right, Sir Jeff. And we will discuss on how to compute probabilities corresponding to a given variable. Okay, so stay tuned, learners, because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Okay, now let us talk first about probability distribution. So, probability distribution of a random variable tells all of its possible values along with their associated probabilities. And that's right. And there are properties of a probability distribution. So we have two. The first, the probability of each value of x is a value between 0 and 1. Then the second, the sum of the probabilities of a value is equal to 1. In symbol, the summation of the probability of x is equal to 1. Okay, so let us have an example, sir. Okay, so the random variable x is the number of tails and two tosses of a coin. So what are the probabilities of the possible outcomes? So as flash on the screen, so we have the solution, sir. Okay, so again, let us x be the number of tails if we toss two coins. So and then we have the following values of the random variable x. So we have 0, 1, and 2. Then we have the corresponding probabilities. So for 0, so its corresponding probability is 1/4. Then for 1, its corresponding probability is 1/2. And then for 2, its corresponding probability is 1/4. Yes, that's right, Sir Vincent. Now let us have another example. Now, flash in the screen is example number 2. A bake shop owner determines the number of boxes of pandesal that are delivered each day. Now, we have our table there, flash in the screen. We have x is equals the number of the boxes. So, we have 35, 36, 37, 38, and 39. And P of x under 35 is 0.10, 0.20 for 36. For 37, we have 0.30. For 38, we have 0.30. And for 39, we have 0.10. The question is, what is the probability that number of boxes are greater than 37? And for letter B, what is the probability that the deliveries will be at most 36? Okay, so we can see, Sir Jeff, on the example that the probabilities are already given. And then if you're going to check them, the summation of all the probabilities is equal to 1. Okay, so let us check for the first question, what is the probability that the number of deliveries or boxes is greater than 37. That means that we are going to measure the probabilities that the boxes are equal to 38 and 39 because those are the numbers greater than 37. So looking at the table, the value when the probability is equal to 38, it's 0.30. And when the number of boxes is 39, the probability is 0.10. So the sum of the probabilities that the number of boxes is greater than 37 is 0.40. For the second example, at least 36. So we need to check how many boxes are there, either less than 36, so the number or equal to 36. Then a number of boxes that are less than 36 or equal to is 35 and 36. So to check it, by looking at the table, the probability of the number of boxes equal to 35 is 0.10. And the probability of the number of boxes when it is equal to 36 is 0.20. So take the sum of 0.10 and 0.20. The probability that the number of boxes is at least 36 is equal to 0.30. Okay, so kita gina to sa atong mga example, sir, nga mga probability of a random variable is between 0 and 1. Yes. Okay, so another way, sir, to represent the probability of a random variable is through a histogram. So a histogram is a bar graph. So to construct a histogram for a probability distribution, so first we have to plot the values of the random variable so along the horizontal axis. And then, next is to plot the probabilities of the random variable along the vertical axis. Okay, so let us have another example, Sir Vin. So we make a horizontal and then vertical for the probability. So let x be the number of tails in 3 coin tosses. So meaning 3 coins are being tossed. So what are the probability distribution of the random variable x? And
its probability histogram. So we use the probability distribution to sketch the histogram. So as what you can see on your screen, you have there the table. The number of tails, we have 0, 1, 2, and 3. So those are the possible values, yes, of the random variables, because we have 3 coin tosses. 0 if the result is H, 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 or 3 heads. And then 1, 2, and 3. It's 3 when the result are 3 tails, or T, T, and T. So looking at the probability, 0 has a probability of 1/8. The 1 has a probability of 3 over 8. 2 has a probability of 3 over 8. And 3 has a probability of 1 over 8. Okay, so by graphing it, you make a horizontal line. You put all the values of the random variable, 0, 1, 2, 3. On the other hand, you make a vertical line and put the assigned probabilities. And then you plot the values, then you can shade it. So that is the his probability histogram. Which is flashed in the screen. Yes, for sir, their, guide. Okay, so I think that is for our topic no, sa statistics and probability, sir. Okay, so again, I am Vincent S. Montibon from Tangub City National High School. And I'm Sir Kenneth Perez. So more discussion when we return. And this is Astral Academy Cyber School. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. So this time, we will have our discussion for our next subject, which is the basic calculus. Yes, sir, Jeff. So last time, we discussed on how to illustrate limits of a function using table of values and graph. So that is right, sir. So from the discussion that we had last meeting, sir, so we determined that the limit of the function as x approaches to c is equal to L. If and only if the limit of the function as x approaches to c from the left is equal to the limit of the function as x approaches to c from the right. And that is equal to L. Yes, exactly, sir. But if the limit of a function x, which is when x approaches to c from the left, is not equal to the limit of function of x as x approaches to c to the right, then the limit of the function as x approaches to c does not exist or DNE. So those are the things that we have to consider for us to know whether the limit of a function exists or does not exist. So, so this time, sir, so let us proceed to our topic for basic calculus. So our topic for today is the limit of a function at c versus the value of the function at c. So with the learning competency, distinguish the limit of the function as x approaches to c and the value of the function at c. Okay, so Sir Vince, based on our topic today, probably our goal is to differentiate the limit of a function and the value of the function which we obtain through evaluation.
Okay, exactly, Sir Ken. So, critical to the study of limits, sir, it is understanding that the value of the limit of the function as x approaches to c may be distinct from the value of the function at x is equal to c, and that is f of c. As seen in the previous examples, no, during sa lesson 1, the limit may be evaluated at values not included in the domain of the function. So thus, it must be clear to our student, no, that the exclusion of a value from the domain of a function does not prohibit the evaluation of the limit of the function at that excluded value, provided, of course, that the function is defined at the points near to c. So in fact, these cases are actually the more interesting ones to investigate and evaluate. Furthermore, Sir Vince, the awareness of this distinction will help the student understand the concept of continuity, which will be tackled in lessons 3 and 4. Okay, so this time, we will mostly recall our discussion, an example in the previous lesson. So, let us have an example first. Find the limit of 1 plus 3x as x approaches to 2. So, as what you can see on the slide, we have the table of values. So, when the possible values of x starts from 1.4, the value of f of x is 5.2. If x is 1.9, the value of f of x is 6.7. And then, when x is 1.95, the value of f of x is 6.85, and so on. If you increase it, you can also choose your own value of x that are closer to positive 2, right? So, up to the values of 1.9999999, and so on. Evaluate it at f of x, you have a value of x 6.9999997, Which is approaching to 7. which is approaching to positive 7. On the other hand, if you have values of x from 2.5, the value of f of x is 8.5. If it is 2.1, you have 7.3. Again, you can choose any values as long as it will approach to our positive value of 2, but not really 2. It's closer to 2. Until you have the value of 2.0000001, at f of x, the value is 7.0000003. We concluded that the limit of 1 plus 3x as x approaches to 2 is equal to 7. Also, if we evaluate, f of 2 is, substitute it to x. So, 1 plus 3 times 2, which is 6, plus 1 is 7. So, f of 2 is 7. So, in general, in the example, the limit of f of x as x approaches to 2 and f of 2 are equal. That's right, Sir Kenneth. Now, let us have another example for us to justify that findings. Okay, sir. So, the first example, so, sir, we found out that the limit of the function as x approaches to c is equal na siya sa the value of the function at f of c. F of c. So, let us consider this example, no? So, actually, nahatag siya sa last meeting na to, okay? So, we have the limit of x squared plus 1 as x approaches to negative 1 and the value f of the function. Negative 1. Yes, sir. Okay. So, we have again the table of values, no? For the limit of x squared plus 1 as x approaches to 1. So, in the first table, we have as x approaches to negative 1 from the right. Left. Okay. Left from the left. So, again, we can choose any values for x as long as it is very closer to Negative 1. So, from its left. So, just like for example, if we choose negative 1.5 and then the value of the function is 3.25. So, itong kinalasan lang kuha na value for x is we have negative 1.0001. And then the value of the function is 2.00200001, which is approaching to 2. Okay, on the other side, as x approaches to negative 1 from the right. Okay, so we started from negative 0.5 and then the value of the function is 1.25. Then until 0.9999 and then the value of the function is 1.9999800001, which is still approaching to 2. Yes, okay, that's so right. thus, based on the table of values, thus we can thus the limit of x squared plus 1 as x approaches to negative 1 is equal to 2.
So, Sir Jeff, if you are going to evaluate it, f of negative 1, Yes, that's right. So to evaluate the function, f of x equals to x squared plus 1 by negative 1, substitute the value to the x, which is f of x. So we have now f of negative 1 is equal to negative 1 squared plus 1. And then simplify, we have 1 plus 1, we have 2. So f of negative 1 is equal to 2. So, in the example, still the same. In the first example, that the limit of f of x as x approaches to negative 1 and f of negative 1 are still equal. So, stay tuned, learners, because we are going to have more examples after a short break. This is Astral Academy Cyber School. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Addition o multiplication, subtraction o ang division. Problema dali ra sulbaron, kay ang mati ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Ang mati ay sayon. Ang mati ay sayon. Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. And we are back, and this is Astral Academy Cyber School. This time, let us consider another function. So this time, it is a piecewise function. So the function is f of x is equal to the absolute value of x if x is not equal to 0. And it is 2 if x is equal to 0. So approaching 0 from the left and the right, we get the following values. So you can see it on the screen. So choose some values of x from the left. We have negative 0.3. Then the value is, the absolute value of it is positive 0.3. And so on. So choose some values closer to 0. So when you choose negative 0.000000001, then the absolute value is positive 0.000000001. And you choose some values on the right, 0.3, then its absolute value is still 0.3. And choose some values closer to 0, 0.000000001, still the value, its absolute value is 0.000000001. So if we are going to find the limit of f of x as x approaches to 0 is 0.
Okay, sir. On the In other hand, Sir summary, Jeff, okay, you evaluate. How about if we're going to evaluate the function? So let's try to evaluate the f of x by 0. So use f of x equals to 2. So we have f of 0 is equal to 2. So, in summary, Sir So, Vince, sir, so we're going to summarize the results, sir. So we have the limit of the function as x approaches to c is equal to 0. And then if we have f of 0 is equal to 2. Yes, sir. so this example shows that they are distinct. yes, they are different. Different. The limit of the function f of x as x approaches to 0 is not the same as f of 0. So, Sir Vince? Okay, so let us have one more example. Oh, one sir. more example. Okay, so consider again this function. So still we have a piecewise Function. So I think it was the third example last time. Yes, sir. Okay, so we have the summary lang sa tong results, So the limit of that piecewise function, sir, does not exist. Okay, so But how about f of c? so f of c, if we're going to evaluate the piecewise function using 4, so the result is 3. The result is 3. And they are not the same. They are not the same, sir. So Once again, we see that the limit of f of x as x approaches to c and f of c are not the same. So based on our examples, we found that the limit of the f of x as x approaches to c may be distinct from the value of the function at x equals c. That's right, Sir Jeff. So that means not all the time they must be equal. So that's all for our pre-calculus subject. Basic calculus. Basic calculus. Yes, basic calculus, sorry. So to our viewers, especially to our learners, if you have any comments or questions, just write in the comment box. And we have the attendance markers flash on the screen. Okay. So, special thanks sa tuwang executive producer, so si Sir Gas Sepe, as well as sa tuwang production team. Yes. And then sa tuwang learners, especially sa tuwang supportive na mga ginikanan. Yes. So again, so thank you sa tuwang mga viewers today. So we hope you gain significant learnings today. So and again, Sir Jefferson Gabutan from Palaban Integrated School. This is Sir Kenneth Perez from Banglay National High School. And Vincent Esmodibon from Tangub City National High School. And this is Astral Academy Cyber School. Bye-bye!